So, maayong hapon kanatong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Maayong hapon. Ano ba tingog mo ba? Kaingon ra ba kung lulan no basta na itaw mangayog katahuran nga di mo manubag? Unsa ganito? Dili tao. Okay, so maayong hapon kanatong tanan mga igsoon ko ni Kristo. Welcome sa atong religious public debate, no? In between the Catholic faith defenders from the Roman Catholic Church and from the 3A Media, Seventh-day Adventist Church. So ang tema nga ilang pagadibatihan karon pamatud-an nga ang Santa Katolika Apostolika Romana mao ang haligi og sukaran sa kamatuoran og dili ang Biblia sumala sa Biblia og referensya. Ang ikaduha pamatud-an ang katumanan sa Daniel 7:25 mao ang Iglesia Apostolika Romana sumala sa kinaiya nga gihisgutan sa Daniel 2:25 Daniel 7:25 og sa kinaiya sa simbahan sumala sa Biblia og referensya. So duha ka tema ang ato ang madunggan karong hapuna. So ang first time ani naa sila 15 minutes constructive presentation, no? Then 10 minutes ang ilang cross examination. Then second stand, 10 minutes ang construction presentation, then another 10 minutes na cross examination. Then 5 minutes conclusion both side. So sa conclusion na to, syempre una ang negative, then ang affirmative. So mao ni ang rules and regulation nga ilang gipirmahan. Rule number 1, sound system, CFD, CDO. Rule number 2, walay atake personal. Siyempre, religious debate man eh. So, kuan lang ta, doktrinal lang ang ato ang pag-istoryahan karon, dili na ng mga personal attack diha. Rule number 3, dili mukawas sa tema. Okay? So, focus lang ta sa tema. Dili na ta mo about og basang asa pa. Kung unsay tema, katulang ang atong ipamahayag, katulang pod ang ato ang ipangutana. By the way, dili mi mubadlong as long as walay objection nga madungog namo. Kunwari, if out of topic ang both side, no? Kinahanglan naay mo objection both table. Ana atong buhaton, dili mi mo kwandre. Kay both pa sa both ana, as long as walay mo objection, okay lang, walay problema. Dili mo sapaw. Okay, so klaro ha? Dili mo sapaw. Rule number 5, mutahod sa mga moderator. Nganong tuluman may kabuk moderator dere? Kaya para maiwasan na to ang kanang magkagubot bitaw sa cross-examination. Example, if ever na kinahanglan tubagon kategorikal, yamingon ang pikas, dili mo tubag kategorikal, among butuhan, among tulo. So kung isa at majority win sa mua dere, no, 2 out of 1 kitulo man mi dere. Okay? Tapos kung mo objection ang pikas, then kinahanglan ba tubagon? Amo gyapong butuhan mo nang tulo mi kabuok kuandre. Ako di ay si Brother Roland Pards sa Catholic side, kini si Brother Rolando Alferez sa Seventh-day Adventist, yan naatay neutral. Sige, pangani mo, bro. Actually, usa ko ka evangelist at the same time, usa ko ka debater, kalalaing reliyon. Kagawan sa liyo ko, nakailan ako na, kay kami ang mga unang debatador sa Cagayan de Oro. O Jussie Palad, nagabot dire. Member ko sa timbangan sa kamaturan ni atong unang panahon, patay na mas kumander lahig, ma-organize. Salamat, nining kahaponon. Okay, dagang salamat, bro. Ang ikaunom, ang tubag sa sulod sa 30 segundos, lakip ang pangutana. Okay, so kinahanglan, mag-create sila og pangutana. So, within, mukonstruct sila cross-examination, makahatag sila pangutana, 30 seconds ang duration. Tapos, categorical question, then muhatag sila 30 seconds na explanation. Ang pangutana, ang pangutana nga mutubag ang oo or dili kinahanglan tubagon. So categorical answer, a question should be answered first categorically.
No side comment. Okay? Diretso na lang ta. Di na ta magpaligoy-ligoy pa. Pag human, mutubag o kategorikal. Pag kategorikal, kategorikal, then follow up 30 seconds. Walay yaga-yaga, lakip ang audience. So, ang rule sa audience na to, iwasan na to ang magyaga-yaga, informative debate man eh. So, maminaw, tagtarong. Iwasan na to ang magsinggit-singgit o guban pa. So, signed by Brother Wendell Talibong, Catholic Faith Defender, and Brother Julito Daeg and Company. Common Sense TV, Admin and Company. So, okay ba diha, Bro Wendell? Ang ato ang rules and regulation? Brother Julito Daeg? Okay? So, nagkasinabot na sila kay ila na maningi pirmahan. So, proceed na takaroon sa ito ang okay. So before ta mag-start, maghatag una magsugod ta sa pag-ampo. Una muhalad og pag-ampo ang atong igsoon sa Seventh-day Adventist. Pag human ana muhatag pud og pag-ampo ang atong mga Catholic Faith Defender. Ang tanan akong hangyuon sa pagtindog aron sa pagduyog sa pag-ampo. Bro Julito. Mag-ampo ta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Gidunyo sa langit. Baing hapon kanimo Amahan. Ani ang bagang duot sa katawhan naga-respeto kanimo. Nagayukbo, nagatahod si mugamahan ang ngalan tungod kay ikaw man ang ayan o dawat sa dungog himaya. Ini mga tagnaa, among imbita limong presensya ang gahom sa bulan nga espiritu, mugahom sa matag-usa sa tinaw sa pinakasayon among masabdan ang kamaturan ang imong pulong. Salamat ginon Dios sa pagtubag sa among hangyo. Uban sa kapasailuan sa sala, pinaagi sa ngalan ni Jesus among tuhoan. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ecce crocem Domini. Fugiti fortis adversi. Croc sacra sit mihi lux. Non draco sit mihi dux. Vade retro Satana. Non quam suadi mihi vana. Sunt malaquelemas. Efse binina vivas. Salve Regina Mater misericordi vita dulcedo et spes nostra salvi. At declamamos ex solis fili evi, at disospiramos gementis et plentes, en hac lacrimarum bari. Eia ergo advocata nostra, elus tuos misericordis oculos ad nos converti. Et iesum benedictum proctum ventris tui, nobis post hoc excelium ostindi. O clement, o dulcis, o pia, Virgo Maria. En nomine Patri, et Fili, et Spiritus Sancte. Amen. Okay, so daghan. Daghan kayong salamat Brother Wendell Talibong o Brad Jorito Laeg. So karon ma witness na nato ang ato ang gihulat nga religious public debate between the Catholic Faith Defender and the 3A Media. So una ang tanan, i-acknowledge anako ang presensya diri, ang naa karon diri sa CFD side, Brother Wendell Talibong, Brother Eric, Brother Jando, Sir Tata, Sir James, Eugene Gapo, G. Arlim, o si Brother Rusby, o diri sa ato ang 3A Media side. Siyempre, ang pinaka-tinahod nga amigo na to, no, ang chairman sa debating team sa 3A Media, Brother Jerry Laeg, strongman alado. Nagkita na gito, bro. No? O si, kisig, pangalan mo, sir? Okay. Pastor? Evangelist. Brother Gundino. O ang atong igsoon sa si Brother Common Sense TV, Julito Daeg. Okay? So, dilit na nato padugay-dugayon. Klaro lang sa kinsa ang mubarog sa side nila sa una o ikaduhang stand. Okay. Dayon sa sunod na ikas, si Bro Jando, din sino ang okay. So kaning sa first, sa kaning sa Bro Wendell, ikaw ang sa kuan, ikaw ang sa first. Then ang second tema ang maabot tubang si Brother Jando. Okay. Sa inyo ha bro, kinsa imo atubang sa first nga tema? Ikaw
si Bro Julito. Ang sa second nga tema, kaning inyo ha, kaning sa Daniel 2:27. Lagi sa second stand bro, ang constructive speech, yeah. Ayun sa second topic, si Bro Juan, no? Daig, o si Bro Juan? Gudino. Okay. So bro, ang imuha bro, sa first topic, constructive speech o cross-examination. Hantod mo human ang first. Ang sa second, si... Otsaman? Sakto. Otsaman? Duha lang. Duha lang. First, second, o kuna kanang conclusion. Both side na siya. Siya lang tanan sa first. Asa man ka musulod sa cross? Second stand ka. Okay. So, first stand up to cross examination siya. Second stand to rebuttal. Rebuttal to construct kuna ha. Kining okay cross examination. Okay. So, klaro na, no? So ang mubarog sa CFD si Brother Wendell Talibong magkig-at bang siya sa first stand, si Brother Julito Daeg, then sa second stand si Brother Wendell Langyapon, og ang muatubang kaniya sa second stand sa si Brother Strongman Alado, no? Ang ikaduha nga tema, ang affirmative kinsa gani bro? Sa ikaduhang tema. Amo affirmative. Ikaw bro. Si bro, bro like ikaw. Imuhatanan o naay ang rebuttal si okay. Ay kisay rebuttal. Ikaw gyapon. Okay, so sa ikaduhang tema kaning pamatud-an nga ang katumanan sa Daniel 2:27 ang muhatag og pagpabarog ani si Brother Julito Daeg, then siya pod ang sa cross examination then sa rebuttal ang atong igsuon nga si Brother Gundino og sa cross-examination. So, and company man eh. So, okay na siya. So, Bro Wendell, Bro Julito, ready na mo? Ready na, bro? Ako sa iset ang timer, ha? Kadali. Time na to. Bro Wendell, introduction sa ta, 1 minute. Palihog kong paila-ila o sa imuhang tema nga ipabarog. Go ahead, Bro Wendell. Okay, salamat mga tinahod nga moderators nga ni Adin Hikaron ug ako mga pinanggang kaigsuunan sa Seventh-day Adventist nga ni Adin Hikaron. So, mga kaigsuunan, ipahibalo na mo nga si Bro Persilas Mipanaw Karong Adlawa, birthday niya kagahapon, ipainungod pag-ampo una para sa kapaulayan dayon ni Bro Persilas, ang founder sa CF Lam, o ang iyon ko kamo maghilom sa makadyot. Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ako ang babarog sa tema nga gisugyot ni Bro Daeg nga pamatud-an nga ang Santa Iglesia Apostolica Katolika Romana mo ang aligi og patukaranan sa kamatuoran sumala sa Biblia og mga referensya og dili ang Biblia mo na dili na isumpay to dili ang Biblia sumala sa Biblia referensya. Daghang salamat. Okay, daghang salamat Bro Julito. 1 minute. Okay, maing hapon sa tanan nga mga naglantaw, sa mga CFD. Aning negative ko ani, unya gib, sulti man ni mo sir nga ako'y nag-propose para per ang tanan, akong isulti nga gi-propose na ko ni, kay giwali man God sa inyong higala o inyong pari nga dili ang Biblia mo'y sukaranan sa kamaturan kung dili ang Romano nga Katoliko nga simbahan. Unya, negative ko, kay dako akong pagtuo o maila sa blang kasulatan nga ang pulong sa Dios nagsukad ang kamaturan. Maing hapon. Okay, daghang salamat. So, ato nang sugdan kay time check. Alas 2:30 sa ako ang relo. Sugdan na nato. Pamatud-an nga ang Santa Katolika Apostolika Romana
mao ang haligi og sukaran sa kamatuoran og dili ang Biblia sumala sa Biblia og referensya. Brother Wendell Talibong, kung mutingog ka, mudagan ang imong 15 minutos. Go ahead. Daghang salamat og sa akong mga kaigsoonang kaatbang moderator dinhi karon sa tema. Pamatud-an ko nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang haligig sukaranan sa kamatuoran og dili ang Biblia. Sumala sa Biblia og mga referensya. Una, gamito nato una ang Biblia nga may lugo sa Seventh-day Adventist, butangan man nila lugo, sa unang Timoteo kapitulo 3, versikulo 15. Kon malangan man o galing ako, ikaw mahibalo, unsaon paggawi, diha sa sulod sa panimalay sa Dios, nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios ang haligi og panalipod sa kamatuoran. Unsa ang haligi og panalipod sa kamatuoran? Sumala sa Biblia nga may lugo sa Seventh-day Adventist, ang iglesia sa Dios. Ang iglesia dili ang Biblia. Nganong dili Biblia kay ang Biblia dili mao ang iglesia. Kay sumala pa sa ilang ministry magazine 15 to 1600 na compile ang Biblia. Ulahin na sa iglesia. Karon, unsa man ang iglesia ha? Nga gipamatud-an nga haligig sukaranan sa kamatuoran. Mga kaigsoonan, kabalo kamo nga ang doktrina simbahan Katoliko, we are not sola scriptura, Bible alone. Di ta letra por letra, pero tungod kay uhaw man sa panginahanglan ang atong mga kaigsuonan, gusto letra por letra, therefore, atong gigamitan o ubang mga annotated version sa Bible nga letra por letra mabasa. Una, unsa mang yung iglesia haang gitukod sa atong Ginoo nga gipamatud-an haligig sukaranan kamatuoran. Di ko mabangamit, of course, og ako ang panig sa Catholic dahil bias anhita sa Seventh-day Adventist una. Kinini ang referensya ang gasita nila, iglesia. Mauni ang mabasa nato sa Roma. Ito. Ang giingon, aron ang tanang mga tao masinati sa relihiyon ni Kristo og maluwas tungod sa pagtuo kaniya. Iyang gitukod ang iyang katolikong iglesia o gisugo kini sa pagdala sa Kristyanismo ngadto sa tanang katawhan. Unsa diay ang iglesiang gitukod? Sumala sa ilang referensya, Iglesia Katolika. Pero kung Iglesia Katolika, mao ba na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Anhita sa ilang magasin gihapon. Sa ilang ministry magasin, pahina 26, kini ministry magazine. Okay. Nag-ingon, pahina 29, The Apostolic Christian Universal Church established by Christ and His apostles continued to the time of Constantine about 321 Anno Domini. Okay. Karon, kining mabasa sa ilang libro,
Ang iglesia ba ang haligig sukuranan sa kamatuoran? Seventh-day Adventist believe. Nag-ingon sa pahina 140, the church as the pillar and foundation of the truth. Unsa di ay ang pillar and foundation of the truth, bisan sa ilang libro, simbahan. Wala nag-ingon, church and the Bible. Karon, unsa mang simbahana kanang giingon nga pillar and foundation. Kinidili ni Katoliko baya ha, pwede ma-examine nila ng mga gipanggamit na mo kay igno na putag tampered. Dahil ni Katoliko, pwede niyo makita na naasagwan. Okay. Sa unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15, unsa man ini ang simbahana nga pillar and foundation of the church? Nag-ingon din he, the whole Catholic Church is the pillar and ground of the truth. Unsa di ko no? The whole Catholic Church is the pillar and ground of the truth. Unsa man ang pillar and ground of the truth? Mao ang pagpanudlo sa kamatuoran. Aron mahiusa isip usa ka karnero sa Dios, unsa man ang simbahana? Sa Paraphrase Bible Testament, di gyapon ni Katoliko, bisang maalaan na puta ni ang nagtampered. Naa diri mabasa sa 10:16 ang one holy Catholic. Og niya usab sa isa pa ka Paraphrase Bible na mabasa gyapon one holy Catholic sa John chapter 10 verse 16. So although dili letra for letra ang doktrina nato, apan gigamit nato ang mga referensya nga dili Katoliko og bisan pa ang referensya sa Seventh-day Adventist nga naghisgot nga ang Catholic nga gitukod ini ito sa Ministry Magazine pahina 11, Roman Catholic Church. Roman Catholic Church, now Catholic Church received the name. Early Church Fathers cast about the name that when added to Christian would signify Universal Church. How Church was founded, dates its origin from the selection by Jesus Christ of Apostle Peter, a ship apostle, and traces its history through a successor and bishop of Rome. Nakapatik ni sa ilang magazine, ministry magazine, mga kaigsuunan. Ngayon, ang Catholic Church ba nga gipamatud-an bisan sa ilang gasita o sa ilang magazine? Dili ba na siya ang Roman Catholic Church? Sa The Great Controversy sa Luyong Bahay na Aninia, na ay mabasa na Catholic Church. Catholic Church, gipangaluhan sa Santo Papa. So kung Catholic Church, gipangaluhan sa Santo Papa, o ang ilang magasin naging on, ang Catholic Church ang gitukod ni Ginoong Kristo, o sa ilang libro naging on, the pillar and foundation of the church, of the truth, is the church. Therefore, the Catholic Church, which is the one holy apostolic Catholic Church, headed by the Pope, is the church founded by Jesus Christ, and then the pillar and foundation of truth, not the Bible. 5 minutes. Okay. Dunay 5 minutes na bilin. No?
busa mga binating kigsuunan, maklaro nato nga sukad pa sa sinugdan bisan gani sa ilang ministry magazine ang compilation sa Biblia ug ang gabahin sa kapitulog bersikulo sa Bible Cardinal sa Simbahang Katoliko. Alang naman na ang Biblia na pillar and foundation of the truth pala sa uban ug dili ang iglesia, unya ang iglesia mao ang magbahin sa kapitulog bersikulo sa Biblia nga gituhuan nga mao'y pillar foundation ang iglesia nga dili pillar foundation para sa uban. Pero gigamit nato mga kaigalaan bisan ang ilang libro sa Seventh-day Adventist tungod nag-confirm nga ang pillar and foundation of the church of the truth is the church. And the church founded by Jesus Christ is the Catholic Church. And the Catholic Church headed by the Pope. Og sa uban nga annotated Bible and paraphrase, the one holy Catholic Apostolic Church, the true church founded by Christ. Og gikumpirma ng naa. Busa niining kahaponon mga kaigsuunan, bisan sa libro di ay nila o sa ilang magasin, inyo nakita na giangkon na ang Catholic Apostolic Church, Ancient Church, which matud pa sa isa ka magasin, became the Roman Catholic, the church is the pillar and foundation of the truth. Wala giingon nga the church and the Bible is the pillar and foundation of the truth. Busa, gidawat nato ang sugyot sa atong pinangga nga mao ang topic sa atong friendly discussion karon aron ma-aware ang tanan. Dili man kitang mga Katoliko ang gapublish ni ini. Dili but pasabot nga ang tanan ilang magasin atong gituhuan. Kining gipublish nilang ministry magazine wa na magpasabot gituhuan na nato. Apan nga anong atong gigamit? Gigamit nato aron pagpaila nga dunay na publish nila nga wa mo dapig di ay kanila. So, mga kaigsuunan, kini friendly discussion lang namo. Dili buot pasabot na kaaway nato ang atong mga pinanggang igsuon. Kay mga igsuon, bay nato niniya sila, subadista. O niya, unity ba yata sa bunyag nga giila simbahan? Pero, mikalat sa social media, grabe, atake na. O na naang ato yung tubagon. Kay ang baka kung balik-balikon sa pagpamatuod, mahimo kining daw tinood. Alang ni adtong wa gyud masayod. Karon, kung nahibalo na kamo nga bisan sa ilang magasin ug libro, the pillar and foundation of the truth is the church and the Catholic Church is the church founded by Jesus Christ, then asay inyong pilion? Ang pirated o ang tinukod ni Kristo? Isip-isip na pag may time. Mga kaigsoonan, muna ang nindot nga tapiko namo karon. Nakong napadayag dinhi sa publiko gamit ang mga referensya. Nga bisan pa nga wala nato tuhi ang uban pa nilang mga referensya na ministry magazine. Apan atong giyagyag at atubangan kaninyo aron pagpaila nga ang ilang ministry magazine doon na di ay publish nga ang referensya na himong diferensya sa ilang panudlo. Nga naman, imagine, giangkon baya nga ang Catholic Church founded by Jesus Christ. Unya the Catholic Church, sumala sa ilang isa ka libro, gipangaluhan sa Santo Papa. And so therefore, the Catholic Church nga gipanguluhan sa Santo Papa, walay lain kundi ang one holy Catholic Apostolic Church
nga gitukod ni Ginoo Hesus Kristo og kining maong simbahana nga gitukod ni Ginoo Hesus Kristo walay lain nga gitumbok nga pillar and foundation of the truth sumala sa ilang libro. Balikon ko pagbasa. Official Manila ni. Daghan salamat. Okay, daghang salamat Brother Wendell Talibong from the Catholic Faith Defender sa imuhang 15 minutos nga pagpamahayag. Shout out na sa tanang platform karon nga nag-live. Di na lang nako isa-isahon kay perting daghana alin nila. Especially kaning kang Brother Jeffrey Rinyan nga akong amigo. Bro Jeffrey, og diha sa ubang mga platform no sa Punto por Punto og sa Common Sense TV, I think nag-live po sila og sa 3A Media nga mga social media. So dili na nato dugay-dugayon kay nagpanrapo na si Mods ato igsuon nga si Bro Julito kapangutanahon na. Ato na lang iset ang 10 minutes nga oras. Brother Wendell, andam na kamo tubag? Andam na. Kay andam naman ang ato ang affirmative side. Brother Julito Daeg, mudagan imong oras kung mutingog ka. Uncle Talibong, una na kong pangutana. Sa tanang referensya nga imong gigamit, nag-mention ba diha, gilitok ba diha nga dili ang Biblia mo isukaranan sa kamaturan? Yes or no? Niyan tubag! Niyan tubag! Gilitok ba sa referensya? Why mabasa letra for letra sa referensya? Pero tinaw nga nag-ingon nga ang simbahan ang pillar and foundation of the truth, dili Biblia. Sunod nga pangutana. Moderator's time. Moderator's time. Dili, reminders lang, kanang Bro Wendell, kung mahuman kag tubag, butangi dayog ilhanan. Next question or sungod pangutana. Bro Julito, butangi pod og palihog tubag, kana atong hint para mo stop ko, kay i-reset mangod na ko ang 30 seconds para ihatag na ko sa iha. Okay, so time resume, go ahead. Okay, imong giangkon nga wa joy mabasa. Ang sunod na kong pangutana. Oh. Okay. Maapil, huwag di ba tigilin? Iskadyot lang. Hindi. Yan ko ni mong walay babasang litra po litra. Ang atong gilalisan din eh, dis ananukad ang kamaturan. O yun ka ba? Nga nanukad ang kamaturan sa pulong sa Ginoo. Yes or no? Niya ang tubag. Dili ko mo yun. Nga naman, sa inyong ministry magazine, 15 to 1600 na nakompile ang Biblia. Kung ang kamaturan nagsugod sa 15 and 16, naana ang iglesyang tinuod, nga giingon ninyo, Katoliko ang simbahan. Ibong giingon, nga dili kauyon, nanukad ang kamaturan sa pulong sa Dios. Sunod na kong pangutana, kay giklima nimo nga ang Romano Katoliko maudyoy sukaranan sa kamaturan. Ang pangutana. Ang pangutana. Tanan bang Romano Katoliko nagsukad o sukaranan sa kamaturan? Yes or no? Yes, natural ang tinuod nga Santa Iglesia Katolika ang gitukod ni Ginoo Hesus Kristo nagsukad sa kamaturan. Gawas lang kung dunay pirated nga misiak nga katumanan sa unang Juan 2:18-19, mga antikristo, gikan sila diri, namulag sila nato, mao nay tubag sa nindot nga pangutana. Next question. Naa koy Romano Katolikong nakit-an kay ingon makatanang Romano Katoliko, mao o sukaranan sa kamaturan. Naa koy Romano Katolikong nakit-an nga kriminal, kawatan, sukaranan putos kamaturan. Niya ang tubag. Moderator's time, moderator's time, moderator's time, moderator's time. Up, up, moderator's times. Audience, audience, naamoy inyo ane. Ayaw, delete tawa. Audience, palihog moderator, lang. Moderator, di ka pwede, wak mani object. Kadali lang, kadali. Ayaw, ayaw. Kay ang audience nagsaba man. Naman tayo rules. Nga, namay rules nga laki, walay yaga-yaga lakip ang audience. Ako lang gibadlong ang audience. Dili ang speaker. Naka-time post to, bro. Okay? Audience, audience. Okay? Bro Wendell, palihog kong tubag.
Niya ang tubag. Ang imong gipukos, ang miyembro nga nakasala. Dili ang tibuok simbahan. Ang usa ka Hudas, wa na makapahuda sa dusi ka mga apostolis. Ang simbahan nagpabilin, bisag dunay Hudas. Next question. Okay. Ipangutana na ko to, higala igsuon nga tanan ba? Ingon man siya tanan karon ang pangutana nako. Ingon man ka ang simbahan. Uuyon ba ka sa inyong libro nga nagingon? Ang simbahan. Time post, nawa ang tingog. Okay. Ang okay. Magisterium, not above the Bible, ubos sila sa pulong sa Dios. Uyon ba kanini? Salamat sa nindot ka pangutana. Uyon kaayo. Amen. Sana, wapang human. Minaw sa. Uyon kaayo. Kaya ingon na nga itong Ginoo. Diya sa 21:21, can see, feed my sheep. Jeremiah chapter 3 verse 15, I will give you a bishop with all my heart and he will feed you with knowledge and doctrine. Mga leader sa simbahan ang magtudlo. Sa nood ka pangutana. Moderator's time. Moderator's time. I request lang nako nga dili lang kay mo magdikit sa tunga. Kay dili na ato lang tagaag distansya both side. Okay? Butangan lang nato. Dili lang kataman bro, nya dili pod taman si bro Wendell. Libre lang sa mo ang kuan sa mga moderator ha. Kanara inyong area diha. Ay lang mo dool. Oh, nya kanang mga magsinggit-singgit kanang lami na kay isinggit, itulon lang naglaway. Ha, para dili ma-distract atong mga speaker. Okay, mo gyud ang kalahian sa public debate o sa online, no? Okay? So, 6 minutes and 46 seconds. Taas pa bro, Julito. Go ahead. Giangkon ni mo ginina sa akong pangutana, dili ka uyon nga dili ka uyon nga ang sukaranan sa kamaturan mao ang pulong sa Dios. Karon imo pong giangkon nga sulugoon o ubos day sila sa pulong sa Dios. Ang pangutana, asa may sakto niining duha? Sulugoon sila sa Dios, sulugoon sila, ubos sila sa pulong sa Dios. Or labaw time, sila. Time, palihog tug tubag. Time na time. Time, niya ang tubag. Juan, Kapitulo 10, versikulo 16, mamimo silang usa, ubos sa usa ka magbalantay. O kana sumala sa para priest Bible, Catholic, one holy Catholic. Busa, doon na ginmay, usa ka magbalantay, ubos sa usa ka magbalantay, aron dili mahimong santa, santa iyang doktrina. Natubag ang pangutana. Sunod ka pangutana. Next question. Sa unang Timoteo 3:15, imong gigamit nga ang iglesia, pillar and ground of truth. Sa Greek translation, nahibalo ka bag unsay kahulugan niini? Unsay Greek translation niini? Greek translation o unsay kahulugan niini? Well, wala na ako ang Greek karon, pero bisag wala na ako ang Greek karon, ang inyong mismong Bible nag-ingon og bisan ang inyong pangita ako sa Greek. Ang inyong dokumento, doctrine, objection, nag-ingon. Objection, time pause. Categorical 4 minutes pangayo. And 55 seconds. Okay. Categorical ang nadungog na mo mga counter. Moderators nga niingon naman si Brother Wendell nga wala kay dala nga Greek Bible. Bro, naa. Wala ko gani ha. Wala ka ron sa nana. Okay. Okay, nana. Okay, so counter objection bro. Wa pa kun hawag objection. Kadalang. Ang akong objection, wala siya nitubag sa categorical, nahibalo ba siya o wala. Okay. Categorical question bro Wendell. Oh, gani ha, wala nako maguniti. Yes, ako nang giingon wala okay. Ko. Pero karon ni ay gigunitan nako nga Greek. Okay, go ahead bro Wendell. Ni karon ang Greek nga akong gigunitan. Pero ni apapadayon, bisan pa og unsa man ang Greek, dili na makabugto sa inyong libro nga nagingon, the church is the pillar and foundation of the truth. Time, next question. Okay. Sunod pangutana. Nahibalo ka, ingon man kag nahibalo ka
Uyon ba ka sa Greek nga pagagamit diha? Gitawag na siya og hidrayuma, meaning support. Dili siya sukaranan, kundili support lang siya. Uyon ka aning pagahubara o supak? Dili ko mauyon sa inyong hunbad. Nga naman, kay kung dili na mao nga support lang o di foundation, di sayop ang inyong libro. Ang inyong libro nagingon, Unang Timoteo, Kapitulo 3, Versikulo 15, the church is the pillar and foundation of the truth. Okay, dili kamuuyon sa Greek. Time. Ha? Na time na? Naa sa balaod nga, dili magsinggit-singgit. Palihog, ato lang tumanon. Kalma lang mo, kalma lang mo. Ang inyong gibati, itulon lang ninyo. Salamat. Okay, resume, go ahead. Ingon ka gini na nahibalo ka sa Greek translation o sa meaning niya nga support lang siya. Ang word foundation nga gigamit diha, support lang siya. O dili siya, gitawag o kining foundation as a building, support objection, lang siya. Moderator. Objection, go ahead. Categorical question must be answered categorically. Therefore, i-categorical ang question, dili explanation. Okay. Premise to, moderator. Okay, premise. Okay, Bro Wendell, premise, naa na lang siya inabilin nga 14 seconds sa iyang pangutana. 14 seconds left, go ahead. 14 seconds? Yes, nagsugod naman kag istorya. Oh, dala kay na post din ako, nakuha nag isa ka segundo. Oh, 30 seconds lang man ang pag-construct ninyo og pangutana. So, naa lang kay 13 seconds. Okay, go ahead, construct. Pag pangutana na sulod sa 30 segundos, 30 segundos. Go ahead. Ang imong kabaturan nga giingog simbahan, makabarog ba guway Biblia? Niya ang tubag. Yes or no? Makabarog ba? Dili lang ang Biblia mo isukaranan. Yes or no? Well, ang simbahan makabarog ba og walay Biblia? Dili makabarog wala ang simbahan. Ay, di makabalog yes, ang simbahan. Dili ang gingon. Dili ang gingon. Dili. Yes or no? Yes or no? Gito bang daga? Dili ang iyang gingon. Dili. Yes or no? Akong tubangon. Naisa, kadali lang. Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Nakadungog kag dili. Nakadungog kag dili. Nadungog na mo nga naingon siyag dili. Sabotable na nga no. Go ahead, Bro Wendell. Go ahead. Okay. Dili ba makabalog ang simbahan kung walay Biblia? Well, ang simbahan, produkto niya ang Biblia. Ug matod pa sa inyong libro, the foundation and pillar is the church. Dili Bible. Kay ang Bible, produkto sa iglesia. Dili ang iglesia, produkto sa Biblia. Amigo, angkol, giangkon nimo nga dili makap... Giangkon nimo nga dili makabarog ang si... Moderator's time, time seconds, time out sa ta, time out. Ilistan sa natog battery. Okay? Ibalik na ko ang imong 30 seconds, Bro Julito. Na nag-ilistan og battery. Okay, kato na lang kay Bro. Ano man, napakay... Oh. Okay, sige. Ay, Bro, ayaw Bro, kay na isa ka oras nga running time, hantod wala objection. No? Intermission sa ta, samtang wala. Relax lang mo diha, mga friends. Anda mong payong. Ha? Kaya ang hubon na to diha. Anda mong payong, kaya ang hubon. Unsao na lang. Okay? So relax lang. So shout out sa tanang i-shout out. O sa tanang naa sa punto por punto, naa sa page ni Brother Wendell Talibong. Sa Common Sense, sa 3A Media, kang ka og sa tanan ng mga wala pa nako na mention, shout out sa inyong tanan. Bro, Julito, ready? Okay. Go ahead. Utrong pangutana kay Naputol. Giangkon nimo nga dili kabarog ang simbahan kung wala ang Biblia. Uyon. Hello. Okay, giangkon nimo nga ang
simbahang Romano Katoliko dili kabarog kung way Biblia. Sa wala panamugna ang Romano Katoliko 333 ide, ang kunon ba nimo nga aduna nay kamaturan? Yes or no? Niya ang tubag, sayop ang pangutana, no ko, ngano man 33 ang pangutanan sa atong igsoon, ngano man kay ang kamaturan nagsukad sa Biblia. Objection, monitor. Objection, go ahead. Objection, ayang time. Pa ko. 1 minute and 18 seconds. Bro, objection, go ahead. Nagkomentaryo man siya siyang tubag, o niya, wa man sinagig, moderator. Wa po sin object, nahurot ako oras. Ang ako karon, nga wa siya nitubag po categorical. Kadali lang. Nitubag siya no. No. Nakadungog ka sa pagtubag? Nakadungog ka? Wala ka kadungog sa tubag nga no. Wala siya nagkomentaryo, nagtubag siya categorical. Iyang gigamit ang iyahang 30 seconds. Na wala, moderator, kadyot lang. Kaya ang iyang giingon, sayop ang pangutana. Bot pa sa bot, wa sinitubag. Moderator's time. Nakadungog ang moderator 1, nakadungog ang moderator 2, nakadungog ang moderator 3. Ikaw rewa kadungog. Nitubag siya, no. Okay? Kadyot lang, moderator, situlon ako. Nga nung mo komentaryo man siya, sayop ang pangutana kung nitubag siya, no? Moderator's time. Paminaw. Ang pangutana, kategorikal. Nitubag siya, kategorikal. Suportahan og 30 segundos nga pag-explanation. Explanation to niya iyang komentaryo. 30 seconds, mo nang nagdagan iyang oras. So wala siya gikuhan nga rules. Mo nang ang isa ka moderator ni no, ang ikaduha nga moderator nakadungog sa no, ako nakadungog, mo na ni ikaw ray wala kadungog. Bro, moderator. Yes. Clarification. Miingon ko og sayop kay ang iyang pangutana nagpadayon lang. Kung okay. Nagpadayon lang, ni undang. Muna na. Okay, so, moderator's time. Bro Windel, 19 seconds. Bro Windel, continue 19 seconds. Okay, go continue. 9 seconds. Inyong libro, di maguba ni. The pillar and foundation of the truth is the church. Asa inyong libro? Okay, moderator's time. Bile uda, sada. Ang atong oras, 1 minute na lang. Usa ka pangutana, tubag. Go ahead. Ingon manggood ka, ang atong gidibatihan, sukaranan, but pasawot, diha nagsugod. Ang akong pangutana, kung sawa pa na tukod ang Romano Katoliko, naa na ba'y kamaturan, ingon kag sayop, ingon kag no. Uyon ba ka? Nga nasipyat kag akong mapamatud-an nga ang kamaturan naana sa wa pa natukod inyong simbahan. Next question. Final answer. Go ahead. Okay. Niya ang tubag sa pangutana, uyon ba ko nga kung iyang mapamatud-an nga naana ang kamatuoran kung wala pa ang simbahan, di kumuyon. Nga naman, libro ninyo mismo nagingon, the church is the pillar and foundation of the truth. Unsa ang tinuod nga simbahan? Inyong libro nagingon, Katoliko ang iglesia. Swerte, dili sa badista. Okay, daghang salamat, Brother Windel Talibong, sa mga mainitong tubag, gikan sa mainitong pangutana sa itong igsoon nga si Brato Daeg. O, audience, tagaan tamog oras nga mo palakpak, atong palakpakan. O, dako namong salamat. Kaming mga moderator, dako namong pasalamat sa mga sponsor aning mga saginga. Amo gining hotdon. Di igod ni manghatag ani. So, salamat sa sponsor sa saging. Okay? So, bro, Julito, andam na ka muhatag sa imong 15 minutes na negative stand? Andam na. Kay andam naman ka, ang audience andam na pod, pipe down audience, hilom lang ta, maminaw ta sa ilang negative stand. Kung mutingog ka, mudagan ang imong oras. Mga higala, mga kaigsunan, ang tumong og tuyo na to diring ni negative ko, tungod sa rason, nga ang sukaranan sa kamaturan, mao ang pulong sa Dios nga matud niya, dili mao, kay ingon madyot siya. Nga ang sukaranan sa kamaturan, gingnan ako siya nga, muuyon ka ba? Nga ang sukaranan sa kamaturan, pulong sa Dios. Ingon siya, no.
dili kun dili pulong sa Dios ang sukaranan sa kamaturan, kinsang pulong iyaha. Di ba? Gisupak man niya nga ang sukaranan sa kamaturan mao ang pulong sa Dios. Kung dili sukaranan ang pulong sa Dios, igsuon kinsang pulong atong basihan karon? Mga libro? Ulahi raman ang nasulat. Pag-ingon sa Dios, in the beginning, God created the heaven and the earth. Pulong man to sa Ginoo. Buot pasabot, di natamutuo nga gibuhat sa Dios ang langit o giyuta. Gipangutan na nang kusya, higalig suon. Mabasa ba sa imuhang tekstong gigamit ang pulong dili ang Biblia? Tubag, dili mabasa. Ingon ang kaumang higala. Nga, oy, saibit atong mga kauban nga, amigo nga, di man militra po litra. Pero klaro og tataw, dungagan ni mong Biblia gali, unya sa tima, girijik ni mo ang pulong sa Dios. Ako, magatuo nga blasphemous na. Blasphemous. Inyong katikisim, nag-ilas Biblia nga pulong sa Dios ang Biblia, unya ang Biblia superior of all truth nga gipadayag. Buot pasabot nga walay mulabaw sa Biblia. Diri po ta higala igsuon. Mangutana siya nga uyon bako sa 3:15 sa unang Timoteo. Sa mabasa ug masabot na to, mouyon man ko diha. Pero ang problema gidungagan niya Roman Catholic Church. Wa may mabasa diha. Kay kung imo nang i-verify diha, di man juna Romano Katoliko ka ng unang Timoteo kay nagsugod na siya sa unang bersikulo, gimanduan ang mga obispo nga usaray asawa. Di gyud Katoliko. Di pod palahubog. Kanang tekstuha. Wa na ning gawas sa topic. Gipangutana na ko siya nga nahibalo ba siya sa Greek nga kahulugan ni ining un foundation dire. Primero wala, sunod na ana. Kay naa na may na basa. Ula no. Usaban pahuayan. Adi. Okay mga kaigsunan. Ang kahulugan sa foundation dire nga wa niya uyon eh. Ambot nganong di siya muuyon og dictionary og mga kahulugan nga pinangga man ninyong mga dictionary. Mga kahulugan, ang kahulugan dire dili siya foundation as a building. Kundi dili ground lang siya. But pasabot, ground sa King James Version, kining version na nga iyang gibasa, tigpanalipod lang ang simbahan. Mauni sa maing balita nga Biblia, higala igsoon, mabasa ni mo, kung malangan ako, kining sulata mo'y magtudlo kanimo. Unsaon pag kinabuhi dias panimalay sa Dios, ang iglesia sa Dios. But ipasabot, sulat ni San Pablo, sulat sa mga apostolis, kining sulata mo'y mutudlo. Mga higala, mga kaigsunan. Karon, unsay giingon, 2 Timoteo 3:16, gituga ang tibuok Biblia. Tibuok Biblia. Sa tao, aron mo badlong musaway mo matuto. Ingon dayon ang unang Korinto 3:11. Gawas kang Kristo, wala na ilaing patukuranan. Galasya 1:8. Kung ako ug manulunda, magsulti ninyo glain o magsangyaw glaing maing balita. Unsa ingon niya? Ipatunglo. Bisag si Pablo. Kay nasulti naman. 28 sa Mateo. Jis. Oh, taas pa. Salamat. Ingon niya, og tudloy sila sa tanan kung gitudlo ninyo. Buot pasabot, igsuon nga ang gisugo sa Ginoo itudlo, ang tanang itudlo sa mga apostolis ug wa jud nag-ingon ang Ginoo nga gawas kaninyo. Gawas kaninyo. Naapay laing kamaturan. Hibalo mo mga igsuon, ipasa na lang nako sa pangutana sa akong abigo.
nalimtan ako, sayang. Kining three pillar of truth sa Romano Katoliko. Unsa man ni? Biblia, tradisyon, magisteryo. Tulo. Tulo ka mga sukaranan ni, sa inyong tinuhuan, mao ang Biblia. Tulo ka truth, sukaranan, o pilar. Wa na ko napangutan, nagmuuyon ba siya ni? Limtan ako. Nalingaw na magugini na. Una ang Biblia. Og sa kasaysayan, igsoon, nagsulti nga nasunod lang na kanang gitawag nila tradisyon sa 5th century. Og nag-ingon diri ang gitawag og history. At the first, only Old and New Testament ang gi-accept isip pagtulunan sa tao. Pero sa diyang nadungag ang tradisyon, unya, hibalaan na ba nimo magsuon? 5th century ang tradisyon. Kanang magisteryo, motong gipangutanan ako siya, tanan bang Romano Katoliko? Ingon sa yes, motong nangutanan ko niya nga naa may Katoliko sa muang kawatan kriminal. Apil po tong sukaranan sa kamaturan. Ingon siya nga di man amoy makapadaot. Ingon mo kong tanan. Ingon mo siya tanan sa ato pa apil to. Munang ingon unta siya nga magisteryum ra. Hadlok po tali siya kay di man siya magisteryum. Oh, hadlok po tali siya. Ang magisteryum kung imong tunan, kanus alang siya mga higala, mga kaigsunan, namugna 1869 o 1870. Una pa ang 70 Adventist General Conference na organize, ana. Unya ang 70 Adventist, elector na ako ni, pero di na ako dawaton pangutana. Na-organize siya, whole world nga, universal nga system, pagpanudlo. Pero ang magisterium, maoy sumbanan kunos panudlo, pero 1869 o 1870 pa. Muna nga ako, gong giligaran eh. Kahit moingon ka nga, dili Biblia, perting luuya na sa pulong sa Dios kung magtudlo ang Santo Papa ug mali mao na ikaduhang tema ron musugot na lang puta kay san pulong na sa Ginoo dili na maayo kinahanglan ang Biblia nagingon igsuon ang iglesia tigpanalipod sa kamaturan ug kamaturan ang pulong sa Dios kinahanglan ang tanang doktrina nakalagda sa Biblia. Katong libro nga iyang gibasa ang Adventist Belief, hibalo man ko sa sumpay ato. Pillar and foundation, din ang sunod ato, church is the depository of truth. Katong Adventist Belief. Depository. Dili siya sukaranan, sakpan. Oh, depository. But ipasabot, wala niya nagnukad ang kamaturan kung dili, gideposit lang niya. Ibalo ko ato. Ibalo ko ato. Ano sa'yo oras niya, monitor? Oh, napa? Depository. But ipasabot, nga gideposit ang kamaturan, nga mao ang pulong sa Dios, ang Biblia. O ang iglesia mo ni mo protection kay matod pa diha sa unang Timoteo 3:16 sa Biblia ang gamit ang iglesia haligi og tigpanalipod sa kamaturan ground. Og dili na siya mulikay digto sa tinuod nga kahulugan, mga kaigsunan. Sunod, mga kaigsunan, mga higala. Ipasabot na ko ninyo nganong depository siya. Ang Central Bank. Dili na ko dawatong gyapong pangutana pero sample ni. Ang atong institusyon nga Central Bank mao na siya magproteksyon sa kwarta sa Pilipinas ug magila sa piki o real nga kwarta. Ang paagi diha igsuon ang iglesia pamaagi magproteksyon siya kung ang doktrina tinuhuan sa tao piki ba o tinod kay nakabase sa Biblia tig proteksyon. Pero unsay gibuhat sa Romano Katolikong simbahan na adire world history pinangga ninyong libro og matod di gapo oh wa may labos gapo dai. Naa dire ang gibuhat sa simbahan. Akong basahon gayon 139 og lot sini. Unsaon ninyo ni paglusot? Imbes kay tig panalipod. Atong oras dia 4 minutes. Oh, 4 minutes, salamat.
Oh. Sa ID history, pinangga ninyong history. Ang iglesia ang trabaho nini tigpanalipod sa kamaturan. Pero ang nahitabo sa iglesia Romano Katoliko atong basahon ay mugpakpak o pamalandong inyo niyo. Dahil may kapangyarihan legal at espiritual, nagkaroon ang simbahang Romano ng espiritual na kontrol habang inaayon nito ang doktrina sa simbahan sunod sa kanilang kagustuhan. Ang Biblia at liturhiya ay nasa Latin, opisyal na wika ng mga Italiano. Ito ang nagbigay sa mga edukadong pari ng kontrol sa mga tao na ang nakakarami ay di marunong magbasa at magsulat. Sunod, unsa pa, higaligson, nagdagdag pa rito binago ng simbahang Romano Katoliko ang orihinal na turo ng mga apostol. Gibago sa English niini nagingon, the Roman Catholic Church changed the original doctrine of apostol. English, pero kini siya Tagalog man. Nabasa ninyo. Sunod, napadiri. Higaligson, sunod. Nagdevelop ang simbahan ng kanon at batas sibil para parusahan ang mga kasapi kasama sa mga parusa. Ang pagkulong, paghagupit sa pilitang pag-ayuno, pinitinsya o pagbayad ng butaw o pagpatay sa nagkasala. Wa man gitudlo sa Ginoo nga mupatay ang iglesia. Naadiri. Ambot, unsaon yan ipagligar nga pinangga man yun ng history. Mga igsoon. Masama na, sir. Oh. Binago. Probe ni ana giangkon sa simbahan. Among gi usab ang sugo sa Ginoo. Imbis kay proteksyonan ang pulong sa Dios, giusab naman. Unsa may problema sa Biblia nganong usbon? Asa Hudiyo ra man abrad? Espiritual belief pulong sa Ginoo. Sunod, 1 or 2 seconds. 2 minutes. Objection, moderator. Yes, bro. Ang topic namo karon about na ang church, one holy Catholic Apostolic Roman Church, the pillar and foundation of the truth, not the Bible. Niabot na siya inquisition, niabot na siya pag-usab sa balaod. Ambot, asa na tamo ambot, aning niya? Objection ko. Counter, moderator. Counter, go ahead. Nganong niabot ko? Tungod kay nagbasi ta sa sukaranan. Unya ang sukaranan ini mao ang pulong sa Dios, ang Biblia. Pero unsaon ako pagtuo sa akong kaatbang ug sa Romano Katoliko nga giusab man ang orihinal na turo sa apostol. Ang Galacia 1:18 ipatunglo gali ang mausab sa gisulti na. Mao na akong counter. Okay, dali lang ha. Moderator. Unsa? Continue pa? Hindi, kay wa may largada kay objection maguto. Mao na higala igsoon nga. Okay, moderator's time, kadali lang. Okay, na I verdict ang duha ka moderator, bro. Matod pa sa duha ka moderator, nagkauyon sila. Kuan daw kanang modo ang iyang style sa pagguba. So ipadayon nato ang 2 minutes na lang ang nabilin. So, naiduha ka buto rin, nga puro yes. So, basking mo, bird, muhatag pa ko sa kondisisyon, duha na sila. Go ahead, brother Julito Daek. Okay, Catholic Dictionary. Nag-describe diri higalay soon sa page 51. Ang Biblia, Word of God. Word of God. Pulong sa Ginoo ang Biblia. Ang Biblia, pulong sa Ginoo, old and new. O niya sa history, first to fourth century, only Bible ang basihan sa truth. Pero pag fifth century, gidugang na ang tradisyon, nata history ni ana. Higala, igsuon. Ang ato tumong tuyo diri higala, maulang mapahayag na to ang kamaturan, kung nasa yung mga pangutana aron, atong tuwagon honestly. Ang ako nga prinsipyo, pulong sa Ginoo nanukad. Pero ingon sila, anong didaghan man ang tinuhuan? Tungod kay daghan ang tinuhuan mga igsoon, tungod kay pudot-pudyot ramampod ang ilahang tinuhuan sa mga bersikulo. Kung imong dawato na tanan, praktisan o tuon,
mausara man atong tinuhuan. Bahala og maingon tag Hudiyo kay spiritual belief Bible from Jewish man mga kaigsoonan di na to illogic. O na nga. Unsa pa man? Salamat ninyo mga kaigsoonan sa inyo ang paglantaw. Ako pong igsoon. Actually naabot ni nga tipa o topic tungod kay giwalay man gud ni sa pare unya joke-joke ratalito pero kay gipangutana na kung kaya ba na barugan mo nang naidebate. But pasabot nga dili ko agree. Sila pod i-continue jud nilang agree sila akong padaabuton ang mga pangutana nila kay ngano ang sukaranan sa kamaturan ibalik nako pulong sa Ginoo. Unya ingon siya dili kuno pulong sa Ginoo. Kinsang pulong? Mao na nga dili jud madawat. Kay ang pulong sa Ginoo sukaranan sa kamaturan. Unsay giingon sa 2 Timoteo 3:16, the whole Bible. Unsay giingon sa gitawag og kini? The Bible is word of God. The whole Bible, ang tibuok Biblia gitugas sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatuto, sa pagkamataron ano ang tao sa Dios, manda masinangkapan alang sa maayong buhat mga kaigsoonan. O na nga, dako kugugmas Biblia nga kung imong tamakan isya tungod sa mga referensya, ulahi ra man aning sulpot. Pag-ingon dito sa katong Adventist belief, ang konsepto dito, depository of truth. Ang foundation gimining dito, tigpanalipod sa kamaturan. Wa man na ito i-deny. Okay. Nitingog na atong mahiwagang orasan. Atong palakpakan ang atong igsoon nga si Brother Julito Daeg. Bulahan ang tao nga nabasa. Kay taod-taod, sila muuga. Okay, so okay lang ba tayo mga igsoon na skilid? Okay ra. Kanang mga nabasa, okay ra. Okay ra. Sa tabuni lang ang hubon. Okay, so Brother Wendell Talibong, andam na ka mangutana sa lulod sa napulo ka minuto? Andam na, tinahod nga moderator. Andam na ka mutubag, bro Julito? Andam na. Kay andam naman ka, andam na ang audience maminaw. Bro Wendell, go ahead. Una nga, punto sa pangutana, gigamit mo ang world history ni Gregorio Saide nga giusab. Sa page sa World History by Gregorio Saide, Philippine Edition, page 123, kinsa ang founder sa Katoliko nga gisupak nimo? Objection, moderator. Objection, go ahead. Wala jud mi nagdebate og founder. Ang among gidebatehan sukaranan nga giusab sa Romano Katoliko. Naka counter. Counter. Tungod kay nag-ingon ang ilang libro mismo na ang Katoliko gitukod gid sa Kristo, gigamit niya ang libro ni Saide nga Katoliko tinukod gid sa Kristo Romano Katoliko. Mo nang gipangutana nako siya. Moderator's time. Ilom lang sa, ilom sa. Okay, moderator's time. So, ang usa ka moderator, ipatubag. Ang isa, dili ipatubag. Pero ang isa, ipatubag. 2 out of 1, tubagon ang pangutana. Go ahead, brother Julito Daeg. Ipausap na to ang pangutana. Ipausap ang pangutana. Ibalik kay para ma-repress. Time pause, 9 minutes and 35 seconds. Brother Wendell, balik ka ang pangutana. Giguba nimo ang akong tema, pinaagi sa paggamit o referensya ni Saide. Sumala sa libro ni Saide, kinsa ang nagtukod sa Katoliko Romano nga imong gisubat? 30 seconds. Go ahead. Tubag. Wala ko kabasa diri kinsa.
Sunod ka pangutana. Moderator's time. Ay, moderator's time. Kadali lang. Bro Wendell, napa siya oras? Bro. Bro, tobaga bro. Tobaga, tobaga. Napa kay oras? Next question. Okay. Wa ko kahibalo og kinsa. Kung naaman siya introduce, di kabalik sa Biblia. Kung ingon siya si Kristo, ba si Kristo na sa bulangan, kayo di kabalik sa Biblia. Kinahanglan i-probe sa Biblia ang ingon nga Kristo. Kay nga no, sumala sa inyong mga claim, ang mga historian, musulat po nagkinsa. Pero wa ko'y nabasa dili sa akong gibasa. Time. Next question. Sunod nga pangutana, moderator. Supa ka man nga ang church, pillar and foundation of the truth. Pangutana, kining niya sa inyong libro, the church is the pillar and foundation of the truth. Husto ni sayop. Sayop na, basta ikaw mo gamit. Tubag. Unsa maning mga CFD? Pakpak o guay klaro? Objection, moderator. Moderator's time, moderator's time. Moderator's time, moderator's time. Op, kadali lang, kadali lang. Kadali lang, kadali lang. Kadali lang, kadali lang. 30 minutes o 30 seconds. Moderator's time, moderator's time. Palihog lang atong sundon ang balaod para dili mabayas. Kami sa presentation, hilom kami. Kamoy mutubag, hilom yung kami. Dili may mag... Hayagaw-yagaw, di may magbanha. Pero kamo, purtibanhaan ninyo. Palihog lang, kalma lang mo. Ha, kalma lang mo. Tumano na to ang balaod. Kay kami, behave kami. Huwag yun mo, makadungog ka nagsingit-singit may. Pero kamo, grabing banhaan ninyo. Palihog lang, hilo mo. Okay, relax lang mga friends. Relax lang. Bro, ayaw na naghatag o komento sa audience. Ayaw lang sila pansin na bro. Si Wendell ay pansina. Hindi, kay Mapil, mag-o silang debate. Mo, gani, ayaw lang sila pansina. Si Wendell lang, si Wendell. Bro, Wendell, ayaw sila pansina. Si Julito lang. Ug ang moderator na ay. Oh, Mapila. Mr. Wendell, mahangyo lang po ko. Kung di na ako sila pansin nun, kontrola sila. Lagi. Well, alam nga, ni sinyas gani ko ug ana nila. Kaya di po ko pwede hilom mo. Maintirapod ta mo. Hantod sinyas lang ko, buto sa buto, hilom lang. No? Ana man na siya, Bro Julito. Bro Julito, naa kay pagapalihog, go ahead. Ningingon kog sayop kung siya'y mugamit. Pag ako'y mugamit, dili sayop. Kaya nga naman, giputol man niya ang pinaka-essence sa sulat diha, bisan pag atong i-continue, that church is depository la. O niya, kanang foundation nga gipasabot diha, protector. Layo siyang konsepto nga sukaranan. Time. Next question. Sunod nga pangutana. Kay imo mang giingon nga depository ang simbahan, protector ang simbahan. Therefore, husto ang nasulat, the church is the pillar and foundation of truth. Masakto basta imong padayonon. Okay. So, isa bro. 30 seconds, go ahead. Masakto siya basta imong padayonon pero putlon gali nimo. Sama siya sa usa ka bersikulong niingon ang yawa nga ako ang kalibutan. Kung di nimo tiwason, makaingon ka, ang yawa day tagis kalibutan. Pero kag imong tiwason, ay tuwa na ding unod nangangkon ra ang yawa. Busa tiwason jud. Sunod nga pangutana. Go ahead. Ingon ka man kaganiha nga gigamit nimo ang Greek sayop ang pilar. Samtang sa objection, inyong monitor. Libro. Objection, go ahead. Objection wala time. Wala ko 7 and 25 seconds. Go ahead. Wala ko mingog sayop. Ang ako giingon niya, ang foundation nga gigamit dito sa kahulugan sa Greek, gitawag diri og istulos. Ang meaning, protector siya. Wa jud ko miingon nga sayop ang transition. Bisan pag i-review nimo, nakalive man eh. Okay. Bro Wendell? Istulos og hidrayuma. Okay. Okay. Go. Okay. So, i-reconstruct na lang Bro Wendell, no? Kay, dili naman nato, ma-review ato ang live. Wala ko'y oras. Okay. Dili, so, naka-time post man ta. Time post na. Sunod nga pangutana. Nag-objection man ka, wa man ka nagtubag. Okay. Sunod nga pangutana. Go ahead, Bro Wendell. Kining giingon sa inyong libro na the church is the pillar and foundation of the truth. Mao ba kini nga simbahan nga giingong one holy Catholic apostolic ancient church founded by Jesus Christ, maunin dili. Dili na mao kaysa gitawag og kanang imong libro diha, Adventist belief, wa jud nag-mention diag Roman Catholic
apostolik, imo lang gikunik-kunik ang mga putol-putol nga kanang libro. Katong libro ha, katong una ni mo gamit, wala jud. Nagsulti diha og Roman Catholic Church ang pillar ang foundation of truth. Wa jud gi-mention diha. Og mabasa nimo, pildi nako kanang kuan ba? Oh, og mabasa nimo katong kuan kato. Kato. Time, ayaw panikas kato. Time. Tinahod nga mo director. Yes. Tinahod nga mo director. Sabi niya, kung mabasa na ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ sa ilang magasin, pildi na siya. Pwede objection ba? Moderator, objection. Okay, okay. Kadali lang. Dili na to. Kadali lang. Objection niya, objection. Objection, counter. Kadali lang. Unsa to bro, balikag. Ingon siya, kung mabasa ko no, sa ilang referensya na ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ, pildi na siya. Counter. Ingon ani. Okay. Kamong duha hinaot di mo mubayas, ngaro? Ang akong sintros pangutana katong Adventist belief. Okay. Wala to iyang magasin. Okay. Kung mudapig mo atong magasin, tabla pa gikuan. Mao na i-counter na ko nga. Kung mabasa dito pero di mabasa, pwede pud iyang ang kon pili. Okay. Challenge accepted, not accepted, Brother Wendell. Okay. Proceed tas pangutana, Brother Wendell. Sunod pangutana. Kining magasin ninyo na the ancient Catholic became the Roman Catholic Church. Uyunan ba nimo ni dili? Dili na ko na uyunan kay dili mabasa sa Biblia. Sunod nga pangutana. Uyon ka nga atubangan sa mga Seventh-day Adventist ang inyong magasin nga official sa yupni kay imong gisubak. Objection mo rito. Objection? Na topic. Objection, go ahead. Wa na ta kapanukad sa topic. Naabot na tag Roman Catholic Church. Ang topic na to, sutao na to ang sukaranan. Abot naman ta og gitawag og topic. Kinahanglan, so balik ko na to ang topic. Objection, okay. Moderator, counter. Yes, counter objection. Counter objection, bro. Counter objection, moderator. Ang topic na to, gilakag ko siya, nakasulat, ang Santa Iglesia Apostolica Katolika Romana, haligi og sukaranan sa kamaturan dili ang Biblia naa sa ilang referensya nga matod pa niya sayo Katoliko tinuko di Kristo mo nang gilakag nako siya. Okay, moderator's time. Mao ni ang tema pamatud-an nga ang Santa Katolika Apostolika Romana mao ang haligi og sukaran sa kamaturan og dili ang Biblia. Sumala sa Biblia og referensya. Moderator's time. Okay. So, Brother Julito Daeg, 2 out of 1, ipatubag ang pangutana. Go ahead. Ibalik ang pangutana? Repeat the question, Brother Wendell, please. Ibalik ang pangutana. Matod pa sa inyong ministry magazine, the ancient universal Catholic Church founded by Jesus Christ and the Apostles. And the ancient Catholic Church became the Roman Catholic Church. Husto ni sayop. Sayop imong pagamit kay ako nagtuo. Quotation na. Oh, sige. From the other author. Oh, from the other author. Mao na nga mingon kog sayo pa jud imong pagamit. Kay moingon galikat quotation from other author nga gi-quote sa author pod sa gitawag ministry magazine. Mao na kung imong gamiton nga sila'y nagsulat ana mismo dili mao kay ning quote man. Naay gipadapat diha nga di jud mao sumala sa imong buot ipasabot ron. Okay, time. Time. Next question. Sunod nga pangutana. Kung makita nimo o makita sa moderator nga ang inyong writer ang gasulat, dili kotisyon, o yun kang pildi ka. Moderator's time. Naay challenge question. Wala tayong challenge question. Brother Julito Daeg, nadungog ba nimo ang challenge question, ang pangutana, dawaton o dili? Patubaga ko. Dali lang. Huh? Anay lang kay challenge question eh. Mm. Wala siya nang ayaw sa kwa na. Challenge question eh. Kay kung dili ka mutubag,
No other, okay, no okay. Kwan. Proceed ta. Dili ka pugson ano eh. Dili ko dawat sa challenge. Next question, brother. Explanation. Anong di ko mo dawat sa challenge? Tungod kay sa rason. Dili kumplito ang pulong diha nga ang Iglesia Romana Katolika maoy sukaranan sa kamaturan ug dili ang Biblia. Karon kung mabasa nimo. Ayun na, tama na. Tama na, tama na. Kay wala wala na ta nagunsa. Ayun na challenge ba challenge? Ayun na paghatag nagtubag man ka. Ipa-explain lang ta kang anong. Ala kadto lang isa-isa. Isa-isa. Moderator's time. Okay? Ang challenge question wala sa ilang rules. Busa kung nay muhatag og challenge ang isa dili mo dawat, proceed na ta, no other question, wala nay pangutana. Okay? So ayaw lang pug hatag og counter another challenge kay di na ta makasinabot ani. Okay? So next question, Brother Windel, 4 minutes and 43 seconds. Niya ang sunod ka pangutana. Pag ingon sa inyong libro na the church is the pillar and foundation of the truth, o giingon sa inyong magasin nga ang One Catholic Apostolic Ancient Church founded by Jesus Christ, ingon ka kotisyon. Uyon ka nga wani mo ni mabasa. Wala sa Biblia, kay Biblia akong gibasa. Okay. Hostory. Ay, bro, bro, 30 seconds. Good, good, good. Muingon ka gwa na basa. Pilting daghanang balasahon. Unya ako, dili ko pinalala sa 70 Adventists. Nagdala ko sa kagwalingon na kong baruganan nga pulong si Ginoo. Mauna nga, dili ko pinadala, but ipasabot kung makabarug ka karon. Sumalas mo tima sa Biblia. Kana! Sa rason, dili ko mudawat ni anak nga mga gitawag. Time! Next question. Sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. Sa imong pagtugan nga dapat ang Bible pillar of truth. Sunod nga pangutana. Kining giingon dinhi na the ancient Catholic Apostolic Church founded by Jesus Christ na Abanis Bible. Iotro pangutan na. Moderator's time, moderator's time. Iotro pangutan na. Kadali lang, kadali lang. Relax lang mo. Murag ka mo may gusto mo tubag. Relax lang mo. Patubago na to, Brother Julito. Bro, Julito, 30 seconds, go ahead. Bro, tubaga palyog. Wala sa Biblia ang kumpleto nimong ipamahayag. Kaya nga no, ang atong sentro, Romana Katolika, Iglesia Apostolika, mo'y sukaranan sa kamatuan, og dili ang Biblia. Kung makumpleto nimo na, objection? Usakto. Objection? Go ahead. Categorical question ang akong pangutana. Okay. Ingon siya nga dapat naa sa Biblia. Gitudlo man ni dili kotisyon, gikan yun sa ilang writer, na ang one, Holy Catholic Ancient Apostolic Church founded by Jesus Christ and the Apostles. Ang akong pangutana, kung naagyo dapat sa Biblia, naabanis Biblia. Okay, bro, Julito, naaba daw na sa Biblia? Wala sa original nga Biblia. Okay, bro, napakay, kwan bro, 10 seconds bro, 20 seconds, 20 seconds. Wala. Tungod kay natao ang Roman Catholic o Catholic word, dili na sa second century. Dili na sa kapin sa 100. O niya, ang Biblia, nahuman siya dili sa mga 90. 90 ba? O niya, natao siya dili sa 100 kapin. Time? O niya mo pag... Next no, question. Ano sa original nga Biblia? Next question. Sunod niya pangutana. Matod pa niyo, wala sa original nga Biblia. O yun ka nga ang inyong magasin. Nag-publish o tinuod nga iglesia nga wa magkuha gikas Biblia. Os bang pangutan na? Time pause. Time pause. 2 minutes and 22 seconds. Bro, os ba daw ang pangutan na? Naka-time pause ta. Okay na, moderator. Kato na lang ang pangutan na. Di na ka mo. Napakay 2 minutes and 22 seconds, bro. Ha? Napakay dos minutos. Okay. Okay na. Ha? Ah, banatan ko no. Sige, banatan. Okay. Os ba ang pangutan na, bro? Os bon ang pangutan na. Matod pa nimo nga ang napublish sa inyong magasin nga nagtugag tinuod nga iglesia wala sa original nga Biblia. Uyon ka nga ang gipublish sa inyong magasin, ministry magasin,
gikan sa dili original nga Biblia na ang Catholic Church tinuko ni Kristo. O yun ba daw ka, categorical? Sumala sa libro, ngayon mong gibasa, o yun na to. Padayon, 30 seconds. Napaday sumpay. Pero bisan pag mupakpak mo, di yun makabarog, antima. Lantawa gali, wa na yun nakasukad sa tima. Wa gali siya nakapaila-ila nga unsay kamaturan, kundili, sige na siya founded katoliko. Next question. Wala. Sunod nga pangutana. Sumala sa inyong libro, Seventh-day Adventist Believe, 27 Fundamentals Doctrine. Ang pangutana, unsay giingon dinhi na foundation and pillar of the truth, Biblia, Iglesia. Wala Iglesia Katolika dia. Objection moderator. Objection, go ahead. Oh. Categorical question. Sa okay. Ilang libro nga nag-ingon nga ang church pillar and foundation of the truth. Ang akong pangutana, unsay pillar and foundation? Okay, tumagon. Biblia o Iglesia? Tumagon. Okay, tumagon una. Daw. Biblia o Iglesia? Objection moderator. Okay. Unang-una, wala sa tema. Unya, sunod. Sunod. Ang libro nga iyang gamit, dili mao ang kahulugan nga pillar and foundation. Kaya ang kahulugan diha, protector. Mao na siya nga kinahanglan na ito sabton, dili ingon nga kwan mo ning objeko. Tinahod okay. Nga moderator. Counter objection. Counter, go ahead. Oh, dili tinuod nga wala tema. Ang tema tinaw kayo. Ang Santa Iglesia Apostolica Katolika Romana, mao ang foundation, pillar of truth. Dili ang Bible. Busa ng utana ko. Kay giangko naman niya nga ang Katoliko tinuko ni Kristo sumalas ilang magasin, mabasa, kining naas ilang libro, unsay nakasulat? Ang Biblia ba ang pillar and foundation o ang Iglesia? Okay, moderator tag. Tulo ka moderator na this is tubagon ang pangutana. Bro Windel, klaro ang pangutana nimo, Biblia ba o Iglesia? Asay mo ada? Biblia. Okay. 30 seconds, go ahead. Ngano? Ang ipasabot diha, pillar and foundation of truth. Gitawag na siya ang Iglesia maoy tigpanalipod. Ang sukaranan sa topic, sintro ang Biblia kay pulong sa Ginoo. Kana ang ipasabot diha, tig-protector man kanang foundation nga kahulugag hidrayuma. Mao na nga kinahanglan nato susihon. Imong pangutana, Biblia ba Iglesia? Ang kahulugan diha ang ipasabot Biblia, time, di Iglesia. Time. Moderator's time. One question, one go ahead bro. Okay. Okay. Sunod nga pangutana. Giingon man sa inyong libro na the pillar and foundation of the truth is the church. O giingon ka, Biblia. Asa ani nga fundamental doctrines ninyo na Biblia is the pillar and foundation of the truth? Tubag na ko? Tubag. Naragiha pundiha, basta imong sabton. Ingon ka kasa, naraga pundiha. Kaya ang gipasabot diha, pillar lagi ang foundation. Ang foundation nga gigamit diha, protection, protector. Unya sa sunod nga mga sentence diha nag-ingon diha bisang pag-imong kontinuhon. That church is depository of truth. Depository. Dili siya sukaranan. Mo na giingon ako nga ang Iglesia, mao na siya tig-verify kung tinuod imong doktrina o di suma sa Biblia. Kay tig-protection man siya. Mo bitaw nag-ingon diha, kining sulata. Okay, time! Daghang salamat, brother! Julito Daig from 3A Media sa imong mainitong pagtubag sa nagbukal-bukal nga pangutana gikan sa Catholic Faith Defenders Brother Windel Talibong. Kanang naulanan niya, okay lang ba? Dili. Ang taong mabasa, bulahan kay taod-taod mo. Okay. So, ang second son. Ribata. Hello. 10 minutes.
So, ang muhatag og 10 minutes sa second stand, ang atong affirmative side, Brother Wendell Talibong, andam na ka muhatag sa imong 10 minutos? Yes, tinahod na moderator. Kaya ang mangutana niya ang atong igsuon gikan sa si Pastor Brother Reynaldo Gundino. So, sila na po ang mag... Ay, dili, kinsa man. Ay, sorry. Second stand eh, no? Si Brother Alado, no? So, siya ang what bang... Ay, Brother Wendell Talibong, kung mutingog ka, ang 10 minutos mudagan. Salamat, tinahod nga moderator. Og salamat sa akong kaatbang. Baliko na mo ang tema. Pamatud-an ko nga ang Santa Iglesia Apostolica Katolika Romana mao ang foundation, pillar and foundation of the truth og dili ang Biblia. Unsay gigamit nako ang argumento? Gamit nako ang ilang ministry magazine. Kanus alang na-compile ang Bible? Oh. Naa silang ministry magazine. Asa may una? Iglesia o Biblia? So, wala na giguba sa atong pinangga. Labi pa ang iyang libro nga nag-ingon, the church is the pillar and foundation of the truth. Ang giingon niya, ang Bible di ay kuno, naa sa maong libro. Bisan pag inyong basahon, gikan sa cover o cover, kanang iyang giingon nga ang Bible, pillar and foundation of the truth, di na mabasa sa ilang libro. Kaya natingala ko, nganong kana mao'y iyang challenge na to. Although, ingon man ang atong pinangga kaganiha, ni Barog siya, nga dili siya official sa Seventh-day Adventist nga pinadala. Igidawat na ko kay... Hagit manggod niya sa ngalan Seventh-day Adventist. No. Natural. No. Unya isupak nga ang church is the pillar and foundation of the truth, not the Bible sa topic nato. I dapat i-present niya. Naabay mabasa counter bisag dokumento na Katoliko na Bible is the pillar and foundation of the truth. And not the church, wala. Ang iya lang, ang libro nga gigamit nako, husto pag siya'y mugamit, sayo pag ako. Sayo pag ako, kay ang tema nabasa. Ang among tema, sumala sa Biblia o referensya, mamanggani. Nga ginagamit nako, ang kininiang mga iba't ibang version nga gitawag og paraphrase nga naman. Kay kapalo ko nga giandam na Manila ni ang creed. Oh, unya na aman diri sa creed nga ang Catholic Apostolic Church di makita sa Biblia. Nagulat ko pangutana bisa pangutan on ni unya. Oh, no. Nagulat ko. Unya, pwede po ipangutana. Igamit mo man ang paraphrase nga dunay one holy Catholic Apostolic Church ni aman sa inyong libro ako nang gipaabot nga dili mabasa sa Biblia ang Catholic Apostolic Church asa may tinuod ana. Oh, so ako nang gipaabot wala man munya pa siguro. Oh, karon kung ang pillar and foundation of the truth ay ang Bible para nila, mabito na nangutana ko sa fundamentals of Catholic, fundamentals doctrine sa Seventh-day Adventist. Asa dinhi mabasa Bible is the pillar and foundation of the truth. Wa. So wa, yun maguba. Niligon pa. Kay matod pa niya, nasa yop lang, kay di mubarog ang simbahan kung wala ba kunoy Biblia, ang haligi sa simbahan, husto ang iyang giingon. Magisterium, Biblia, tradisyon. Because the church, the Bible is the product of the true church. No? O niya, kung muingon nga, Biblia lang yun. Biblia lang yun. Pila ka magasin o libro nila diri. Nga nagmatood, nga ang Catholic Church,
tinuko de Kristo. Kung moingon sila, dili na Catholic Church, pero dili na Roman Catholic Church, unsao naman po ning isa ka libro na ang Catholic Church gipangunahan sa Santo Papa sa Roma. Dinggoy na punta. No? So, naa sa libro mga kapatid, mao nga, niabot ba hinoon ang ato, wako kaabot sa pangutana da, nga, na-organize ko no ang 70 Adventist. Amot nagilakag natos pag-organize 70 Adventist. Kay sa ilang libro, kinsay ka-organize, kinsay founder, na, samot na. Makumpara na to, asay inyong piliyon, ang tinukod og tao o tinukod ni Kristo? O sa ilang libro, mga kapatid, nga atong gamiton, makumpara na to, ang tinukod ni Kristo, iyang gidawat kaniha, mi atras abanti siya, pero gidawat ragyod niya. Husto ang nakasulat, Catholic Church founded by Jesus Christ. Kaya isip-isip nan mo. Pero mingon, na ay mabasang Catholic Church, wala man mabasa diha ang pillar and foundation, mamanggani ang atong gibasihan, Biblia og mga referensya. Gigamit na ako ang inyong mga referensya kay diferensya sa pagpanudlo na nila. No? Imagine, atong gipangita, asa man yun ang Bible? Bible is the pillar and foundation of truth. Isayop ba? Ang church is the pillar and foundation of truth. Dili, kay depository ang church. Wa man ay problema. Niguba ba na na ang pagka-depository niya sa iyang pagka-pillar and foundation of truth? Wala. Pero giguba ba niya ang giingon sa mga referensya nga ang Katoliko, tinukod ni Ginoo Hesus Kristo? Wa niya giguba. Giuyunan pa niya, bisag nag-atras abanti siya. No. Busa, mga binating kaigsunan nga nagtanaw nato karon. Hinaot nga kining public debate nato o dialogue, friendly discussion, mahimo ning gabayan. Ilabi na sa mga nangita sa kamatuoran. Gubon, una niya ang tema nga kining Katoliko nga Santa Iglesia Apostolica Katolika dili mao ang pillar and foundation of truth. Ang iyang paguba adto siya sa morality. Ngano? Nihunong na ba ang pagkabalaan sa simbahan kun dunay Judas? Wala mo hunong. Ang usa ka Judas, wa na makapahudas 12 ka mga apostolis. Ang simbahan magpabilin sa kabalaan bisan pagkatong iyang giingon, dunay mga palahubog, dunay kananaang mga napreso o mga makasasala. Bisan pa sa iyang gingon, wa makaguba sa tema. Nga naman, kay si bisan kinsa natong makasasala, makasala ta, dili tungod kay kita Katoliko, makasala ta, kay wa ta mo sunod sa gitudlo sa simbahan Katoliko. Apan tinan, inin yung mga kaigsunan, nga daghan na kayong makasasala, nga misunod sa gitudlo sa simbahan Katoliko, o ka na, nahimong mga santo, wala sa siktang, tinukod lamang, og tawo. Last 2 minutes. Busa, wa pa maguba ang akong tema gamit ang referensya ug ang ilang libro gamit ang kininiang sa Biblia unang Timoteo 3:15 unsa na anhita sa anointed oh Bible sa unang Timoteo 3:15 kay gusto man sila letra for letra. Ito. So, the whole Catholic Church is the pillar and ground of the truth. Kinibang giingon sa Protestante, dili ni ato, ha? Ano ni titing niya? Kay gusto magdunay batayan. Unsa man niya nga simbahan. Nga, giingon na daan sa ilang fundamentals, Seventh-day Adventist, fundamentals, believe. Unsa giingon diha? The church
is the pillar and foundation of truth. The Church of the Living God, the pillar and foundation of the truth. 1 Timothy chapter 3 verse 15. It is the depository and citadel of truth, protecting the truth from the attacks of the enemies. Naas ilang libro? Unya kung protecting the truth. Niguba ba na naa sa giingon, the church is the pillar and foundation of the truth? Wala mo guba, mga kapatid. So, tinaw nga ang atong tema karon, napabarog. Time? Huwag yun, mahugno, bisan sa gamayng huyuhoy na lang. Okay. Daghang salamat, Brother Wendell Talibong, sa imuhang 10 minutes na rebuttal. Inom sag tubig, bro. Kay nagpanikad na ang atong igsoon nga si Brother Glenn Strongman Alado. Mangutana, wala na'y ulan, guys? Naapa? Okay lang ba diha? Rain or shine? Shine or rain? Padayon ta kay naatay atok. Okay? Strongman, Brother Glenn Strongman Alado. Ready na ka, bro? Tara, tara. What's up, man? Kani? Putol-putol mo na, bro. Like, ano? Mic test. Okay. Ready na, bro? Gera. Ready na ka? Gera. Kay Andam naman ka, Brother Wendell, Bro Wendell, ready na mong utana? Ah, ready na mong tubag? Andam na, tinahod nga moderator. Tingog okay. Palihog, Brother Salamat. Glenn. 10 minutos, go ahead. Unang pangutana, Mr. Talibong. Ang imong timang gipamatud-an, ang simbahang Romanong Katoliko, mao ang haligi, o sa Kuranan, sa kamatuoran, dili ang Biblia, sumala sa Biblia. Pangutana! Kining tema nga Iglesia Katolika Romana nga mao'y haligi sa Kurana sa Kuranan sa kamaturan dili ang Biblia. Pangutana, kay dili man ang Biblia asa mabasa sa Biblia. 30 minutes time. Tubaga ang pangutana, Bro Wendell. Premise man to, bro. 30 seconds natay rules, 30 seconds. Gibasa na to kanina. Tubaga pa lang, Bro Wendell. Okay, sumpayan na lang nato. Asa mabasa sa Biblia ang tema kang ipirmahan nato? Nabasa sa mga lain-laing annotated Bible, nabasa sa ilang referensya o gipamatudan na Katoliko, Santa Iglesia Apostolica Katolika Romana, headed by the Pope, ang Iglesyang tinuko ni Jesus Cristo, foundation and pillar of the truth. Next question. Pila ka segundo ang 30 segundos. 30 segundos. Balikon ko, no? Kay dili man ang Biblia, asa mabasa, Mr. Talibong, sa Biblia, nga dili sukaranan ang simbahan maoy sukaranan. Asa kini mabasa, kapitulog bersikulo sa Biblia, nga ang Biblia dili sukaranan sa kamaturan, Mr. Talibong, pakitubag. Okay. Tubag. Niya ang tubag. Una, sa unang Timoteo, Kapitulo 1, Versikulo 3. Og inyong gipamatud-an sa inyong libro, Seventh Day Adventist Believe, nag-ingon, the church as the pillar and foundation of truth. Walay mabasa diri nga Biblia. Next question, Mr. Ayaw, ayaw, ayaw. Moderator's time. Ayaw pag-ingon og next question. Kay kami ang usultian na. Hulata mo ingon og next question ang moderator. Sige. Walay problema kay. 5 seconds, go ahead. Okay. Okay, so, next question. Ayaw sa lagi. Ayaw sa lagi. Ayaw sa, hulata ba? Hulata, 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 hulata. Hulata, hulata, oh, hulata, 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 hulata. Ayaw, hulata. Eh. Next question na lang na to. 5 seconds. Bro Wendell. Oh, ha? Bro, bro. Amo ana, bro. Amo ana. Okay. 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 Matud mo, mabasa sa 1 Timoteo 3:15. Dinhi nga kapitulo bersikulo nga imong gibasa, Mr. Wendell Talibong. Ana ba diha? Mabasa kining imong gipamatud-an ang Romanong Katoliko haligi sa Kuranan sa kamatuoran dili ang Biblia. Mabasa o dili? Yes or no categorical question must be answered categorically, Mr. Talibong.
Okay, naaba sa Unang Timoteo Kapitulo 3 Versikulo 15. Objection, Mr. Moderator. Akong pangutana kategorikal. Dapat tubagon niya kategorikal. Yes or no? Ngano nag-explain man? Okay. Otro ang pangutana. Ayos sa, kadali lang nadungog. Kadali lang nadungog imo. Objection man na. Ayos humpayeg pangutana. Counter objection. Objection moderator. Counter okay. Objection. Nagtubag ko patiwason ko niya. Okay. Oh, nga motubag sa iyang pangutana. Okay. Okay, moderator's time. Excuse me, Mr. Moderator. Kadali lang, naghumana ka. Gipanguta, kadali lang. Kadali lang, kadali lang. Mobile deck sa atong rules. Yes, mobile deck na mi. Ayaw mi unhi. Relax lang ka. Mobile deck mi. Time post na. Sige lang, ato na pagbigyan. Maka-time post na. 7 minutes and 14 seconds. Okay. Bro, na ay kategorikal. Okay? So, tubagonin mo ang kategorikal. Bro Wendell. Yes, tubagon ako. Okay, tubag sa kategorikal, Bro Wendell. Then, naana lang kay 24 seconds time remaining. Go ahead. Mabasa ba sa Unang Timoteo? Mabasa sa Unang Timoteo, the church is the pillar and foundation of the truth. Gisulat pa sa ilang libro. O kini nga church, di pa matudan nga Roman Catholic Church. Next question. Wa matubag, usbon ko. Objection, moderator. Mr. Talibong. Ano man? Objection. Objection. Moderator's time. Objection. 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 Go ahead, bro. Tinahon niya, moderator. Siya ang nagsalot sa kininiang tema as a roles. Mm. No side comment. Okay. Oh, siya ang roles. Okay. Ngayon siya, wa matubag. Okay. Oh, sunod ka pangutana, side comment niya. Okay. Bro, kadali lang, kadali lang. Tawag ka ni counter objection. Naka counter? Counter gong. Okay. Ako counter objection na follow-up ko sa iyahang unang tubag. Okay. Nga matod niya kaganina, mabasa sa Uno Timoteo. Kaya akong premise, kining timang iyang gipamatud-an, Roman Catholic Church, unya ang sumpay, dili ang Biblia. Gipangota sa katolikal. Dapat tubagon niya, yes or no? Mauna ang ipatubag, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Kadali lang bro, Glenn Alado, ang iyahang objection, iwasan na to ang side comments. Moto yung kwan. Okay, sorry. Roll okay. Sana, ha? So, nitubag no, siya, bro. No, nitubag siya. Nihatag siya. Sitas, nitubag siya. Padayon ta. Padayon ta. Okay? 6 minutes and 52 seconds. Continue? Continue. Go ahead. Continue. Matun mo, Mr. Wendell Talibong, mabasa sa 1 Timoteo 3:15, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Mao pa ni ang mabasa ining kapitulo hag bersikulo kining imong ipamitan, yes or no? Tubag. Niya ang tubag. Yes, nga mabasa nato ang church is the pillar and foundation of truth. Objection, moderator. Objection, go ahead. Objection. Wa ko na utana, anang iyang gisulti nga church, ang akong pangutana, Roman Catholic Church. Maoy basaha, Mr. Wendell Talibong. Kung di ka kabasa, pili ka, inindibati ha. Okay. Maunay basaha. Moderator's time. Objection, moderator. Moderator's time. Bro, wala pa ko mahuman sa akong pagtubag, dili siya mo sapaw. Okay. Kinahod nga moderator, hangyoon ako nga maminaw siya kay wala bay mananapaw makasulod sa langit. Excuse me, Mr. Detalibong. Kadali lang, bro. Bro, kadali lang, bro. Bro, kadali lang. Kadali lang, kadali lang, kadali lang. Moderator's time. Niingo naman si usa ka moderator nga next question. So, mo nga ni proceed siya. Okay. So, nito hatag siya pangutana nitubag si brother Wendell Talibong sulod sa 9 segundos ni objection si brother Glenn Alado. So ang unsay mo hang klaruhan ra gud imong pangutana, bro, no? Gusto nimo ipabasa ang Roman One Holy Catholic Apostolic Roman Church sa 1 Timoteo 3:15 ito gipangutana ko nimo? Yes. Ako imong tubag? Dili
ako lang gipaklaro ang pangutana. I-relate ko lang. Oh, gipaklaro lang. Ang ako mag-o pangutana, ganina, kung mabasa ba? Ingon sa yes. Mm. 1 Timothy chapter 3, 15, gigamit niya na. Karon, akong gihatag saya ang follow-up question na abadin ha ang Roman Catholic Church. Di church, kay di na mo itima. Ayaw po na, di na mo itima. Church lang. Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Not the Bible. Moderator! The okay. Counter. Counter objection. Ayaw kog sa pawe. Okay. Kay atong gipirmahan, sumala sa Biblia og mga referensya. Okay. Og ang mga referensya nga gigamit nako, iniyo ha. Giuyunan sa imong kauban na. Okay, moderator's time. Pwede ko mong counter. Moderator's time. Ako ipaklaro nga wala man to si Musapaw. Ni follow up to sa pangutana nga imong kag yes. Wala to Musapaw. Gipaklaro niya. Awa si Musapaw. Okay. Ipadayon ni mog okay. Ang iyang pangutana ipabasa sumala sa 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 aron nga matinawan ang publiko. Correct. Ipabasa lang. Yes, ako laging gitubag. Ipabasa. Kung mabasa ba? Gamit okay. Ang gipirmahan na mo. Bro, naakay nabilin nga 24 seconds to complete your 30 minutes. Padayon og tubag, bro. Padayon og tubag. Okay, ni ang tubag. Sa inyong libro nag-ingon The Pillar and Foundation of the Truth is the Church o sumala nining Bible The Catholic Church is the Pillar and Foundation of the Truth o naa sa inyong libro usab na ang Roman Catholic Church headed by the Pope. Giuyunan na nas imong kauban. Next question. Next question. Ang atong tema, Mr. Talibong, Biblia o referensya? Biriko na utana sa Biblia. Imong giuyunan kaganan niya, matod mo mabasa sa 1 Timoteo 3:15. Karon, kining imong gipamatud-an the Roman Catholic Church, the pillar foundation of the truth. Mabasa ba ni? Dinhi sa 1 Timoteo 3:15 ang pulong Roman Catholic Church, the pillar foundation of the truth, not the Bible. Next question. Mabasa ba ni? Answer, bro. Ni ang tubag na basa na. Sa Biblia o referensya, nag-ingon ang Biblia, 1 Timoteo 3:15, the foundation of the truth is the Catholic Church. Sumala pa sa inyong libro, Roman Catholic Church, headed by Pope. Gitubag ta ka, Biblia o referensya. Kaya atong sabot, Biblia o referensya, diferensya na mo. Next question. Okay. Piyaan ta na, dali. Pipe down. Sige, pipe. Parin. Next question, Mr. Talibong. Kay imong tema, pamatun-an mo ang Romanong Katoliko haligig sukaras kamandili ang Biblia. Sa wala pa natukod ang simbahang Romanong Katoliko. Duna ba'y kamatuoran nga imong giila, Talibong? Duna, wala. Niya ang tubag. Naana si Ginoong Kristo nag-exist kauban sa amahan nga miingon, ako ang dalan ang kamatuoran ug siya nagtukod sa simbahang Katoliko. Nga matod pa sa inyong libro, Katoliko ang tinuod nga simbahan. Sunod pa utana. Sa wala pa ang simbahang Romanong Katoliko, wala na ba'y pulong sa Ginoo nga giilang ang kamatuoran nga naa sa Biblia? Tubag, yes or no? Naa wala? Naa sa Biblia, yes. Gyapon ang kamatuoran. Thank you. Objection, moderator. Guys. Wapa ko mo man, ay isa sa iyo pasingkita. Thank you, sir. Ni ang tubag, moderator. Sa iyang pagpasalamat, wa na makabungkag sa atong tema na the church is the pillar and foundation of the truth. Kaya wa man mag-deny nga sa Biblia na ang kamatuoran. Pero tungod sa Biblia nga sayop interpretasyon sa kamatuoran, hindaghan ang simbahan, usa na sila. Next question. Okay, salamat. Next question. Gibasa nimo ang among libro 28 Fundamental Beliefs nga matod pa the church, the pillar and foundation of the truth. Pautana, unsay nabasa mo niya?
Nabasa ba ni mo niya? The Roman Catholic Church, the foundation of truth, not the Bible? Tubag! Yes or no? Ang tubag. Ang mabasa dire, sumpay objection, sa tema na to. Moderator, objection, go ahead. Akong pangatana is categorical. So dapat tubagon niya una, yes or no? O sige, yes, mag-yes ka bro. Yes. Yes, okay, 30 seconds. You. Yes. Una, nabasa ko sa ilang libro, the church is the pillar and foundation of the truth. O sa magasin, nag-iuyunan sa iyang kauban, nag-ingon, the apostolic ancient Catholic universal church established by Christ. O ingon ang iyang kauban, bago lang sila natukod. Next. Sama na yung next question na? Ula talaga, ayo. Next question. Maton mo, imong gitpag, yes, mabasa, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth, diha ba sa amo nga libro, 28 fundamental belief, nga imong ibasa, mao ba ang mabasa, nga imong ginyon, nga mabasa, kami tubag ka, yes, tubag, yes, or no, mao o dili, tubag. Niyan tubag, yes, gihapon. Kaya ang atong kasabutan, Biblia referensya, ang inyong referensya nagingon, the church is the pillar and foundation of the truth. O kung sa nga simbahan, inyong referensya nagingon, the Catholic Church. Nia, nagingon din he, sa inyong libro. The Apostolic Church become independent organization separate from the National Israel. National boundary were discarded, giving the church a universal character. Moderator's time. Final question, final answer. Okay. Go ahead. I hope na matubag na gini. Objection, moderator. Objection? Walay side comment, di ba nagkasabot ha? Okay. Sorry. Go ahead. Okay. Matod mo, Mr. Talibong, mabasa diha sa amo nga fundamental belief. Kung atong ipabasa ka ha, sa moderator, kung nga ba diha gisulti ni Lidia White diha sa fundamental belief, nga the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Musugot ka ba nga atong basahon ipabasa diha sa libro 28 fundamental belief? Time. Niya, moderator. Ba, moderator. Musugot ko, tinahod nga moderator, kung basahon ang akong referensya nga fundamentals o kining ilang ministry magazine. Kay mo na ang atong... Sige. Bro, ikaw basa, okay. Bro. Okay. Objection, moderator. Objection, dapat diha niya basahon ang akong ipabasa kay mao niya gigamit 28 fundamental belief, the Catholic Church is the pillar and foundation of truth. Diha ipabasa. Counter objection, moderator. Una, counter objection. Okay. Ang iyang gingon dito pangutana, musugot ka ba? Correct. Akong gisugutan. Correct. Provided nga ang akong gigamit nga referensya, mo'y basahon. Correct. Wala lang may magamit sa fundamentals. Okay. Kapit sa ministry nga nagpamatuod na ang Katoliko. Okay. Bro, cross-examination ta karon. Yes. Okay? So ang gigamit niyang referensya, kato. So, kato ang iyang ipabasa. Counter-objection. Okay, pagkabu-counter. Counter-objection ko. Oh. Ang ako manggod nga premise sa pangutanang ayang gitubag is referring to our 28 fundamental belief. Correct. So, diha niya dapat basahon. Kaya yung nagibalik-balik ganina. Okay. So, dapat mauna ang iyang basahon, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Ang point is, musugot ka ba ang pangutana?
siya ang musugot, siya ang mutubag ana kung musugot si Bro Wendell. Okay, Bro Wendell, musugot ka ba nga basahon? Tinawag niya, moderator. Yes. Kondisyon ang naadi, mutubag ko sa kondisyon okay. Na ang kondisyon ako usab, kining akong gipanggamit, di lang usab ka ni Bro ang akong gigamit. Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time, kadali lang. Conditional question is another thing of a challenge question. Final question, final answer, i-reconstruct na lang Bro, kaya di naman mo magkasinabot niya. Okay? Final na naman eh. One question, one answer na lang ni. Okay, so... Reconstruct. Oh, okay. Waman mo nagkasinabot. Sige. Diha sa imo isti magasin. Nga gibasa Mr. Wendell Talibong nga matod mo the Roman Catholic Church the pillar and foundation of truth. Not the Bible. Sigurado ka ba? Nga maunay mabasa sa imo gibasa isti magasin. Sigurado ka o dili, tubag? Siguradong sigurado mo bitong igamit yes. Nako. Nag-ingon din eh, balikon ko. Sa inyong magasin, the church is the pillar and foundation of the truth. Unsa na naa? Sumala sa inyong magasin, the Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church established by Christ and His Apostles. O kini! O kini nga magasin, giuyunan sa imong kauban. Time. Okay, daghang salamat. Brother Wendell Talibong o Brother Glenn Strongman Alado. Okay, kabatsan. Panglingkod pod mo kay ang tambal sa salitang ugat ang pagdawat ra. Ha? Lisod tambalan ang barikos busa. Lingkod pod mo panagsa. Okay? So, okay lang ba tadya? Kanang mga nada nagpayong? Okay lang ba mo? Okay lang. So, kanang nagtanaw karon sa ato ang mga social media platform sa live ni Brother sa 3A Media ni Brother Jeffrey sa page sa punto por punto dia sa page nila Brother Rusby og sa kang Brother Wendell Talibong og sa uban pa. Shout out. Okay. So, 10 minutos. Andam na sa mong ribat negative stand. Okay, may hapon. Okay, sadong. Wala na may ulan. Yahanyo na to ng nananaway diya. Munaog ta dito. Kadi kakita tong sa likod. Katong lang nag-video din ha. Pero katong nananaway, naog ta subos kay correct, looy correct, ang sa likod. Kasi likod, dili pa kita. Di kakita in taon niya. Si Glenn Raba ang mong birada. So, atras tayo. Hanyo lang, hanyo. Okay, so atong, kwan daw, hangyo lang. Hangyo lang, ha? Lingkod, para makita ta. So, dili, mahimo gyapon tang public, dili ta ma-exclusive. Okay? Bro, Glenn, Strongman Alado. Alright, so dagang salamat, no? So, may hapon sa pag-usap, pakanatong tanan sa mga safeties, sa marumang Katolik, o sa mga isolato, mga Adventista, o sa mga 3 Media members. Ang ako, karong pagbarong as a second stand, akong ipabarong ang kabaturan nga diin. Maoy gipirmahan ang Katoliko, matod niya, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth. Mao na ang among tema. So karon, agi pagbungkag, ako pong ipabarog ang kamatuoran. Aron masabtan sa kadaghanan, kung unsa gayud, ang kuod ng kamatuoran. Mao na igsoon, una na kong pangutana kaganina sa iya, matod ko mag-igsunan, kung ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao ang sukuranan, haligi sa kamatuoran, buot basabton. Dili gayud di ay ang Biblia ang nagdala sa kamaturan. Iya ka nang gitubag mga higala ko mag-igsunan. But pasabot mag-igsunan ang Romanong Katoliko. Nagtuo ng Biblia. Dili sukaranan sa kamaturan. Mauna ang ilang doktrina. Wala sa Biblia na sa referensya. Gigamit niya ang among mga libro. Ang libro nga the 28 fundamental beliefs. Nga matod niya ang the church, the pillar, and foundation of truth. Iyan ang gigamit, isog gibalik-balik, gikan sa unang barug, hangtod sa ikaduha. Gibalik niya igsoon. Pero sa dihang, ako siyang gigugod. Dihang na punto. Igsoon, mangita og lutsanan. Mangita og lusot.
Ingon siya, matod niya mangisoon ang fundamental belief, nagsulti ba the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth? Parting uyunan na ison, yes. Kay yes man, sa ato pa, mabasa diha sa among SDA 28 fundamental belief nga the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth. Pero ison, wakoy nabasa diha. Gigukod na itong maayo, aron lang yun, siya masagma, mas ipit ison, kay naipit na ni Dagan sa SDA Magazine. Pagkaluya. Mauni ang baruganan ison. Gigamit po niya 1 Timothy chapter 3 verse 15. Una na ko pangutan na sa inya, ang 1 Timoteo 3.15. Mao ba ni ang nagpahibalo, nagpamatuod sa imong tima nga gipamatud-an? Matud pa ni ma, yes, pwede nakuha sa yes. Pag kondisyon, asa mabasa o mabasa ba diha sa 1 Timothy chapter 3 verse 15, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Pero igsoon, grabing palusot. Di siya mutubag direkta sa kapitulong versikulo sa Biblia. Kaya nga naman, nasayod siya, dili mabasa the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth, not the Bible. Ang iyang lusot, nitagan sa SDA fundamental belief, nitagan sa SDA magazine, pasti lang. Pero ako pangutan na, diri sa 1 Timoteo 3.15, basigwa ni masabte. Onsa maning ania sa 1 Timoteo 3.15 akong basahon iso. Para maklaro na to, kay aron masabtan sa mga katawhan kung onsa gayud ang kamatuoran iso. Matod pa rin hi. Aron nga kun malangan ako, masayod ka na nga kun unsaon pagawi sa mga tumutuo isip pamilya sa Dios. Kita nga mga tumutuo mao ang iglesia sa buhi nga Dios ug iyang gisaligan nga mubarug nga manlalaban sa kamatuoran. Unsa di ay igsoon? Manlalaban sa kamatuoran ang iyang basihan, mga kingsuunan. Mr. Talibong, huyang kayo. 5 minutes. Huyang, nga naman, ang iyang isaligan, puro referensya. Kay na ibalusya, dili mabasa ang iyang gipamatud-an sumala sa Biblia, pero basig na libot siya ang among tema o gipirmang tema, Biblia o referensya. Dapat mutubag siya asa ko dapit mautana, di kay mulusot asa, pero bisag unsaon paningkamot di kalusot. May lagana iso na abta taguras dagan pa takoy pangutana iso ang siguro mangutana ni siya sa ako karon. Ibalik niya ang magasin este fundamental belief. Katong iyang ibasa ko nuhay nga Biblia, atong pabuton ang pinakalisod nga pangutana ni Mr. Wendell Talibong. Pabuton ato na. Kay ato kanang atbangan sa tinuod nga kamatuoran. Kay nahibalo ko ang pamatud-an ni Wendell Talibong, bakak ka na. Nganong bakak? Dili mabasa sa Biblia, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Walay mabasa, pero nagtuo ko yung soon, na daghang makasabot, pero kay dili man nila madawat, igo na lang ta yung soon, mamutbot. Igo na lang ta yung soon, masuko. Kaya nga naman, kani yung soon, di gid ni malabanan sa amo nga kaatbang nga Romanong Katoliko.
gidala ni Mr. Wendell Talibong tibuok simbahan sa tibuok kalibutan. Sa pagpamatuon si ang tima, prang timang gipamatunan, dili mabasa sa Biblia. Ang iyang ipangbasa, puro referensya. Pero ang referensya niyang ibasa, wag yapon mo laban sa iya. Kay wala mag-ingon, the church or the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Wala yun ka na nakisunan. Busa, karong kapunon isoon. Naapaman siya ay 10 minutes sa pagpangutana. Ako daan, sagna ni Zon, ang iyang mga pangutana, ato ka na tubagon, pinagis kamaturan, tinuod nga kamaturan. Biblia. Gamit kong usa ka bersikulo, Zon, para ito makita kung unsa gayon, kini, ingon din he, sa mga pulong sa Dios, gisulti gihapon kini, ni Apostol Pablo. Ingon siya, itudlo sa husto nga paagi ang pulong sa Dios nga mao ang kamaturan. 2 minutes. Sa itudlo, 2 minutes. Ang pulong sa Dios mao ang kamaturan. Unsa ning pulong sa Dios nga kamaturan na adiri makingsunan sa akong Bible. Kini, nagpahibalo ka na to, walay lainig zoon. Ang iyang gisulti na Apostol Pablo, matod pa niya zoon din he, sa iyang gisulat. Matod pa niya ni, you know how when you were small child, you were through the Holy Scriptures, and it this that make you wise to accept God's salvation by trusting in Christ Jesus. 16. The whole Bible was given to us by inspiration from God and is useful to teach us with us through and to make realize. Sa ato paison, tibuok Biblia. Gipahibalo ni Pablo, mao ang kamaturan. Ang church, mato pa ni Pablo, manlalaban sa kamaturan. Manlalaban sa totoong gipadayag ni Brother Julito nga ang church manlalaban sa kamaturan. Dili ginamalalis ang soor kay akong ibasa ang Biblia. Pero mabat, mangita siya glaing version ng soon, ni ako'y Biblia. Tulong kabuok, nagsulti, ang simbahan, manlalaban. Mauna, Izoon, muna sipyat si Mr. Wendell Talibong sa iyang pagpamatuon. Nga matur niya, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Isip-isip mo gamay ng Izoon. The Bible was rejected by the Roman Catholic Church because the Bible is not the pillar of foundation of truth. Matod pa sa ilang presentation. Okay, og nitingog na ang atong mahiwagang orasan. Nagpasabot lang na humana ang 10 minutos nga negative rebuttal sa atong igsuon nga si Brother Glenn Strongman Alado nga gikan sa 3M Media. Inom sag tubig, bro. Kay muhatag og pangutana ang atong affirmative karon. So sa tanang bag-ong nangabot, welcome. Sa tanang ganina ra nangabot, uga na ba mo? Uga na. Ang adlaw na ulaw, di na mo balik kay alas 4:30 na. Ugma pa to mo balik, pero padayon ta. Andam na ka, bro Wendell Talibong. Andam na, tinahod mo dito. Kay andam na maka. Go ahead. Niya ang unang pangutana. Unang to ba? Gigamit mo ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 sa imong gigamit. Yes or no? Mabasa ba din he nga ang Bible is the pillar and foundation of truth? Mabasa dili. Tubag. Honestly, dili mabasa. Diha sa unang Timoteo, 2 Timoteo 3:16. Apan wala po'y mabasa the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth, not the Bible.
Walay mabasa, Mr. Talibong. Sunod pangutana ka ng lisod. Sunod nga pangutana ka ng lisod. Sunod. No. Kay di man mabasa sa Bible, busa di ka matuoran para nimo. Ang giuyunan kaganiha ni Julito nga mabasa One Holy Apostolic Catholic Church. Kamatuoran ba to nga mabasa sa Biblia dili? Tubag! Dili ko mouyon na kamatuoran ka na. Kay ngano man, dili Romanong Katoliko ang gitukod ni Kristo kung imong basahon diha sa Biblia aron imong isingit dito sa 1 Timoteo 3:15, Mr. Talibong. Sunod pangutana ka ng lisod ka pangutana. Sunod nga pangutana ka ng lisod. Kadtong giuyunan sa imong kauban kaganiha nga si Julito nga kamatuoran o karon ikaw nag-ingon di kamatuoran. Asay tinuod yung duha? Tubag! Tubag! Tinuod din akong kitala nga Biblia kay wala din hi magsulti the Roman Catholic Church, the Filler of Foundation of Truth, not the Bible. Mauni ang tema, Mr. Winter Talibong. Busa ang imo pangutana nga sayon na tubag usab sa sayon nga tubag. Busa pangutana naglisod pa, Mr. Talibong. Next question. Objection, moderator. Objection, go ahead. Categorical question to, moderator. Okay. Asay tinuod ninyong duha? Okay. Counter objection, Mr. Moderator. Go ahead. Palihog, moderator. Adil, natos na pasigiton. Okay. Okay. Moderator's time. Audience, okay. Ayaw mog syagit. Okay. Go ahead, go ahead. Akong counter objection, Mr. Moderator. Klaro namang yun, nga ningong ko, nga akong giyunan kini ang Biblia. Ako may nibarog sa akong sign. Ako'y adunay katungod. Mutubag sa pangutana nga dapat ipangutana sumala sa akong ipaburog. Moderator's Karun. Time. Bro, akong klarohon, ikaw ang uyon sa duhaman. Ako lang klarohon, ikaw man. Ang pangutana niya, kinsay tama ninyong duha. Ikaw, kanay mong tubag, kanay lang. Kanay mong tubag, ikaw ba ang tama, sabton ba na? Akong itubag, ang tama ang Biblia. Kay ako! Kay ako nga nagbarog, pwede kong masayop. Pwede masayop si Brother Julito, kay tao lang. Pero ang among basihan sa kamaturan, dili ni masayop. Mr. Talibong, pauta na! Moderator's time, kadali lang. Posa. Okay. Ang pangutana, kinsay tama ninyong duha? Brother Strongman Alado. Nihatag og verdict ang moderator, 2 out of 3, kinahanglan mutubag ka, kinsay tama ninyong duha? Ikaw ba o si Julito? Counter objection. Moderator's time. Bro, kuha na lang nabilin. 6 seconds imong 30 seconds na biling. 6 seconds na lang. Okay. Mutubag na ko? Ayas, bro. Kinahanglan mo, mupili, kinsay tama, ikaw ba o si Julito? Okay. Polos, tama ka na. Sumala, sige pahayag ni Brother Julito. Tam. Okay, time pause. Kadali lang. Kadali lang. Kada kamita. Okay. Tama po ko. Mora nga kami tama. Dipindi sa pagpahayag. Time.
Bro, matulang tubag. Yes, sunod ka pangutana. Sunod tubag. Nag-ingon ka man, nga pariho mong tama. Baguhay pa lang nag-ingon ka, pwede ka mong duha masayop kay Biblia mo'y hosto. Asa'y tinuod, ane? Tubag! Tubag! Hosto parihas! Kaya ganuman, hosto ang Biblia nga akong ibasa. Ako nga nagbasa, hosto! Ang Biblia akong ibasa, hosto! Pwede masayop ang nagbasa, pero ang ibasa di masayop. Sunod, pangutana ka ng lisod. Kanang lisod giyod. Kanang lisod. Sunod ka pangutana. Sunod tubag. Maubay imong giingon kaganiha pag dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. Tubag. Ang imong tema, dili mabasa. The Roman Catholic Church, the Philan Foundation of Truth, not the Bible. Maong dili ka maturan kay wa mabasa. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Sa Biblia nga imong gigunitan karon, asa mabasa? The Bible is the pillar and foundation of truth. Tubag! Tubag! Dili na maoy akong katungdanan. Kay dili Ops! Hilom sa hilom. Okay. Hilom sa. Okay, okay, okay. Go ahead, bro. Go ahead, go ahead. Ay. Dili na akong katungdanan ang pagbasa kung ang Biblia mo'y sukuranan. No! Kay ako, negatibo ko, sayang timang, gipamatunan, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Mauna objection, ang moderator. Akong katugdanan. Objection, go ahead. Objection, moderator. Go ahead, objection. Ang akong objection, ganihara silang duha nag-ingon dili ang Santa Iglesia, kundi ang Bible. Kaya, nangutana ko, base sa iyang Bibliang dala, asa mabasa sa Biblia, the Bible is the pillar and foundation of the truth. Counter objection. Counter objection. Counter objection. Ako ang adunay katungod. Sayang gipabarog. Dili kay ako imo pamatuod. Nasayop si Mr. Wendell Talibong. Unta, wa na lang kamo pirma, antimaha. Ako na lang unta na pamatuod. Nga ang Biblia, mao ang foundation. The pillar of truth. Moderator's time. Ano untang atima ako yung pagpapatibo. Moderator's time. Bro, klarohon ako ang gipangutana ni mo base sa iyang Biblia nga gigunitan. Moderator's time. Okay, ilom lang sa ha, ilom lang sa ta. Ay, di lang sa ta mag, di lang sa ta magsaba-saba. Pila ka minuto? Bilin? Ano bilin? Okay, Brother Wendell Talibong, 2 out of 3, next question ta bro, Wendell Talibong. Salamat, moderator. Next question. Kay supa ka man nga ang Santa Iglesia Apostolica Katolika Romana, mao ang pillar and foundation and truth. Pangutana, uyon ka nga para sa inyong sabadista, ang Biblia ang pillar and foundation of truth. Tubag, sayop ang pangutana. Objection mo na ito. Anong sayop? Dili man na ako katungdanan ang pamatun about sa simbahan o sa tinuan sa Seventh-day Adventist. Ang among tema, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth. Naliko na si Mr. Talibong sa iyang tema. Kaya nga naman, wa na siya'y laing ikapangutana. Objection mo na ito. Objection, go ahead. Komentaryo na. Iyang roles, moderator.
Excuse no me, side comment. Oh. So, categorical question must like be this? Answered categorically. Okay, pinahin ako microphone eh. Okay. Kadali lang. Kambyuta be. Kambyuta. Sige lang, silang. Direk na lang. Okay na. Mic test. Okay na eh. Mone ako tiyo ganina. Okay. Relax lang mga Maison na. Friendly dialogue lang ni. Okay. Wala tayo kwan. Personal lang. Na ato'y categorical? Ako pa kota na. Yes. Mabasa ba sa iyang dalang Biblia na ang Biblia pillar and foundation of truth? Mabasa o dili? Okay. Moderator's time. Counter objection. Go ahead. Dili man tumao iyang gipangutana kaganina na siyop siya. Okay. Nalimot siya. Okay. Ang iyang gipangutana nga categorical, ang Seventh-day Adventist mao'y nagdala sa pillar of truth. Mao man ipangutana. Naunsa nalimot na si Mr. Watalibong, okay. Naglibog na siya. Unsa ipangutana? Moderator's time. Bro, tinahod nga moderator, wa ko okay. Maglibog. Kay nangutana ka, categorical mo toy categorical nako. Okay. Oh. Ang unsa may final question nimo? Ay kwani mo bro. Ang sunod nga question nako. Last. Para maklaro na. Atong bersikulo niya na mabasa ba dito na ang Bible pillar and foundation of truth. Mr. Moderator, mabasa dili. Okay. Naka-live na video. Okay. Pwede na to tan-aon review kung unsay last question niya. Kay nalimot siya okay. Sa iyang pangutana. Moderator's time. Okay. Naglibog taon. Nalimot man o wala. Bro, padayon sa pangutana. Okay. Time posta. Sige, kanya akong masihan karon para klaro. Misupa ka man, nga ang Santa Iglesia Apostolica Kalotelica Romana mao ang pillar and foundation of truth. Ang pangutana, asa mabasa sa Bibliyang dala mo na ang Bible is the pillar and foundation of truth? Kana. Tubag! Gibalik na po niya! Akong tubag, mauni! Ang mabasa sa Biblia, ingon ni Apostol Pablo sa 1 Timoteo 3:15 on. Tagay kong panahon sa pagbasa aron atong makita madayag unsay gisulti ining bersikulo ha. Ingon din ni Mr. Wendell Talibong, ingon din ni hulat sa kita nga mga tumutuo mao ang iglesia. Next question. Next question. Uyon ka ba sa giuyunan sa imong kauban nga si Julito? May tungod sa inyong libro nga nag-ingon, "The church is the pillar and foundation of truth"? Tubag! Kulang ang imong pangutana. Objection, ang imong tema, Mr. Wendell Talibong, basig nalimot ka. Ang imong pangutana, objection. Kulang. Ang imong tema, the Roman Catholic Church, supaye ayaw putla kay ang imong ipamatod puton. Na-objection, bro. Categorical question to. Uyunan ba niya kay sundan pa nako? Okay. Bro, kadali lang. Unsa to imo ang objection, bro, Wendell? Palihog lang ko. Ang objection nako, uyunan ba niya ang nasulat sa ilang libro nga giuyunan na siyang kauban? Okay. Na the church is the pillar and foundation of truth. Uyunan ba niya na? Okay. Nakay counter objection. Ayaw to baga ha. Counter objection. Counter objection ko. Nga nung mingko sayop ang iyang pangutana. Bro, putol ang iyang pangutana. Dapat ipangutana niya. Uyun ka ba? Mabasa din sa among libro. Okay. The Roman Catholic Church. The Philip Foundation. Maunta na ipangutana. Okay, kadali lang. Moderator's time. O, naisakto. Sayop, putol. Usba ang pangutana, Mr. Talibong. Kadali lang. Moderator's time. Dili.
Okay na? Okay, Bro Wendell, 2 out of 3. Next question, Palyog. Next question. Next, tabag. Kining niya sa inyong libro, The Church, The Pillar and Foundation of the Truth, nga gisgutan din ni Apostolic Church, Universal Church. O yun kaani dili? Tabag, diha sa imong gichapter nga babasa, The Pillar of Truth is Church. Walay Roman Catholic Church niha. Objection, moderator. Dapat basahon usa. Ipabasa usa Roman Catholic Church. Aruyunan. Objection. Objection. Yes, bro. Objection, moderator. Patubag na ako ang iyang pangutana. Okay. Ang pangutana na ako. Ang gingon din tinahod ng moderator. Alam sa. Ang gingon din tinahod ng moderator, the church is the pillar and foundation of the truth. O kini Apostolic Universal Church. Uyunan ba niyan eh? Okay. Sige, bro. Tubag! Ayos, mutubag. Objection to. Mukounter ka. Sige. Akong counter objection, walay Roman Catholic Church diha. Kung naamay Apostolic Universal Church, dili na Roman Catholic Church, kay na ay iyong libro. The word Catholic, we cannot found the Bible, is referring to the church. Dili ka na Romanong Katoliko! Sayop ikaw. Dapat mangutanag insakto. Moderator's time. Brother Glenn Alado, 3 out of 3, tubagon ni mo ang kategorikal. Go ahead. Paki-refresh sa pangutana para matubago direkta. Balikon ang pangutana. Ano mong katawa man? Pipe down. Sumala sa inyong libro, The Church is the Pillar and Foundation of the Truth. And this church is the Apostolic Universal Church. O yun ka ba ni Ene o dili? Tubag. Deko mo yun. Aysa, wapo ko man. Di ko mo yun kung imong isampak niya o insert the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Mr. Talibong, ayaw kalimot sa imong tema. Okay, sunod, moderator. Sunod. Gamay na lang kayong kulang. Sige, next question. Next question. Baguhay pa lang nag-ingon ka nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Ang pangutana, kining gisgutan sa inyong libro na Catholic Church headed by the Pope, ang pangutana, di ni ang Roman Catholic Church. Tubag! Tubago na to! Kanang imong gibasa niya, wa na mudapig sa inyo, kaya naman, kanang libro, dili na nagpamatuon nga ang Romanong Katoliko, the Pillar Foundation of Truth, not the Bible. Wala objection, moderator. Okay, objection, go ahead. Klaro hausa. Objection, go ahead. Objection, moderator. Klaro ang pangutana. Ingon man siya na ang Catholic Church is not the universal, not the Roman Catholic Church. Kay ang Catholic Church, not the Roman Catholic Church, sa ilang libro, Catholic Church headed by the Pope. Uyon ka nga di ni ang Roman Catholic Church. Okay. Moderator's time. Naka-counter-objection? Counter-objection. Ang among basis sa maong pangutana katong iyang gibasa kaganina is the fundamental 20 belief, 28 fundamental belief. Wala siya nagamit ana. Ang ako pong basis sa akong pagbarug ingon dinhi and the Bible cannot find. Bro, it's a word Catholic. Bro, ayos. Mao ni akong basiha. Bro, counter objection lang, bro. Counter objection lang. Lagi. Okay na nag-object ko, kaya nga naman, dili man inline sa iyang gibasa kagarina ang iyang pangutana. Okay. Moderator's time. Okay, Brother Glenn.
3 out of 3 tubaga ang categorical. Go ahead. Nakay nabilin nga 27 minutes. Tubago na ko. Uyon ba ko? No. Kaya nga naman, ni Adinhi, in the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Muna ka nang gibasa ni mo, wala na, nag-refer the Roman Catholic Time. Church, the filler foundation next of truth, question. Not the Bible. Next Sunod question. Next question. Na, gisundan ko siya, moderator. Ingon man siya, nga ang next Catholic question? Church. Excuse me, moderator. Okay, go ahead. Premise. Next question, next question. Premise. Next question, next question. Nagdagan niyan 30 segundos. Premise. Okay. Ingon man siya kaganiha na ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Ayog likay. Excuse me. Ingon. Excuse me, okay. Moderator. Moderator's time. Moderator's excuse time. Excuse me, moderator. Ang akong giingon din ko nagbasi. Akong gibasihan, in the Bible, we cannot find the exact word Catholic is referring to the church. Iyang gimisleading ang akong gisulti. Pagka na lang yun. Dili na maoy akong gisulti, Mr. Talibong. Okay, counter objection, bro. Dili na mao. Counter objection. Sakpan. Gilista na ko ang iyang pahayag. Tinahod okay. Niya, moderator. Nag-ingon siya, ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Busa, gisundan ako. Ni aman sa ilang libro, Catholic Church, gipanguluhan sa Santo Papa, di ba ni ang Roman Catholic Church? Okay. Counter objection. Counter objection, kadali lang. Nata sa cross-examination karon bro. No? Kani siya, next question na ni. So, tubaga lang palihog, bro, ha? Tubaga lang palihog. Kay, magsigit ang counter, kung ano, objection, di tamo, sibog. Okay? Pero gitubag naman ako. Okay. Objection. Wala siya kauyon sa akong tubag. Okay. Ni object man siya, nag-object pug ko, okay. Gipasabot na ako ang iyahang pangutana, gikot niya sa gisulti, nga misleading. Okay, moderator's time. Moderator's misleading time. Ang iyang gisulti. Wa ko nagsulti sa gisulti. Moderator's time. Bro, Wendell. Bro. Pangutana bro, naka-time post na, kay padayon na to yung tubag. No? Okay. Na siya nabilin nga 20 seconds. Sunod nga. Ayaw, pangutana. Katong last ni mong pangutana. Last nga pangutana lagi. Morning. Ingon ka man nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Niaman sa inyong libro. Excuse me, moderator. Ayaw sapaw. Ayaw sapaw. Objection. Ayaw sapaw. Okay. Objection, Mr. Moderator. Okay. For clarification, sa among side, mauna na akong address ayaw dito sa moderator. Nga nung mapalagban mo, nga naaman tayo rules. Bro. When that time, when objection, bro. Direct to the moderator. Bro. Bro, kadali lang, bro. Kadali lang, bro Glenn. Kadali lang. Okay, klaro na ko, ha? Bro Glenn, para maklaro na to ang pangutana, gipa usab na ko ang pangutana, no? Gipabalik. Wala gadagan ang oras. Pahumanasa siyag pangutana, kay dili man ay mudagan ang oras kung dili na kamutubag. Kay, ana ba? Para dili para masabta na to, unsa ang pangutana ni Brother Wendell. Bro, ayaw sa objection bro, pahumanasa para masabtan. Pangutana bro. Okay, balik na ko, tinahod nga moderator. Ingon ka man nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Sa inyong libro, ang Catholic Church gipanguluhan sa Santo Papa. Uyon ka ba nga dili ni mao ang Roman Catholic Church? Moderator's time. Tubago ni mo or objection ka? Tubago na ko. Okay, 20 seconds na bilin. Go ahead. Di ko mo uyon sa imong gibasa. Kay wa ko mag-ingon. The Roman Catholic Church is not referring to the Roman Church. Ang akong giingon, the word Catholic is not referring to the church. Wa ko mag-ingon, not referring to the Roman Catholic Church. Misleading. Time. Ang iyang pangutana. Sunod time. Pangutana, nagtudil mabantayan. Next question. Next to ba? Gamit mo ang The Apostles' Creed. Yes. O yun ka ba nga diha sa mga pahina, mabasa nga si Kristo ang gatukod? 3 minutes. Wata nagdibati kung si Kristo ba nagtukod. Wata nagdibati kung si Kristo ang nagtukod. Ako lang gibasa dinhi sa maong Apostle Creed. Ngayon dinhi, in the Bible, we cannot find the exact word Catholic is referring to the church.
mao nga dili ni mo-prove nga ang Romanong Katoliko gitukod ni Kristo sumala sa Biblia. Pero kung dire, ila man ang libro, natural mo dapig ni nila. Pero ang akong gikot, kaning nasupak sa ila. Time? Next question? Okay. Sunod nga pangutana. Sunod to ba? Gigamit mo ang among libro para supakon ang tema. Uyon ka ba? O dili? Categorical question. Nga sa libro nga imong gigunitan, ang Katoliko, gitukod ni Kristo. Tubag! Digig ko mo yun! Di ko mo yun! Nga naman, imo man ang libro in tawon sa Katoliko man ang libro, kung uyunan ako ni, sa marami uyun ko, ang Katoliko, gitukod ni Kristo. Pero, hinumdumi talibong, basahon sa Biblia ang imong tema, the Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Okay. Mao na ang imong tema, ayaw simang. Time, next question. Sunod nga pangutana. Sunod to bag. Tinawad nga mo din ito, ako ang hangyoon, nga di isa si mo, sapaw-sapaw. Okay. Hey, mamunay among kasabutan. Panayan, panayan. Sunod tubag, sapaw na. Panayan, panayan. Sunod pangutan na. Ingon po ko, sunod tubag. Kung mga kumusulti sa mga tubag, yung ko, natural. Panayan ta, panayan ta, panayan ta, panayan ta. Sige, go ahead, bro. Okay. Isa, kadali lang. Kay ingon ka man nga, kadali lang. Ang Catholic Church kay gigamit di mo sa credo, di mabasa sa Biblia. Kadali lang. Kanang ganina, ako nang ipaklaro nga, wala siya mo sapaw, nagtubag siya pangutan na. Busa, ayaw ina nga, isapaw siya. Ha? Klaro man siya. Nagtubag to siya. Di wala itong sapaw. Correct. Mana ay sakto nga moderator. Tinawag okay. Moderator. Moderator ni Tahoron. Okay. Sige bro, go ahead. Oh. Panay na bro, panay na bro. Okay. Sunod yung pangutana. Kining magasin ninyo nga giuyunan sa imong kauban nga si Julito, the Apostolic Ancient Catholic Church established by Jesus Christ and His Apostles. Maobaning simbahana ang giingon sa inyong libro nga the pillar and foundation of truth, mao ni dili. Tubag! Dili na mao. Okay. Dili na mao. Ngano? Wala gyud mouyon ang Seventh-day Adventist Church nga ang Romanong Katoliko, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Sorry kayo talibong, naatay tima. Ang imong pangutana, pulos kulang putol. Okay. Sumpaya. Moderator's time. 1 minute na lang nabilin sa tong oras. Final question, final answer. Go ahead. Sunod. Kay nag-ingon ka man nga dili tinuod kaganiha giangkon sa imong kauban. Nga kining napublish, tinuod. Ang pangutana, asa man ang buhay tinuod yung duha? Tubag. Gibalik naman ang pangutana ha, kay last question naman ni tinuod ming duha. Sumala sa iyang gipamahayag o sumala sa akong gipamahayag, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible, kana wala sa Biblia. Sorry talibong, you feel this debate nga dili ka kabungkag sa kamaturan. Time. Okay, daghang salamat Brother Glenn og Brother Wendell. Atong palakpakan ang atong mga speakers. So nadungog nato ang ilang tubag og mga pangutana. So hinaot daghan ang nakakaton. Hilabi na sa atong mga viewers sa social media. Shout out! Okay. So, karon mudritso na ta karon sa atong final stand or conclusion. So, 5 minutes lang ni. Walay objection? So, 5 minutes ni. Walay objection? Pwede. No? So, hilom lang ta para madunggan na to ang final statement sa atong katbang. Muna ang negative side, musunod ang affirmative side. Julito Daeg, 5 minutes. Final conclusion, ready na ka? Okay. Okay. Hey, mic kung motingog ka, mudagan imong 5 minutos. Kwan? Hey, mic test. Okay, mayong hapon mga igsoon. Okay ra mo diha?
Actually, ang ato dire learning. Ang padasig na to ninyo, naminaw mo both side magtuon pog personal. Kay dili nato malikayan nga mabayasod kay nagtubo man ta diha. Ang SDA posible mo bias, ang Roman Catholic Church nga brethren mo bias. Daog jud to. Pero ang mudaog ani mga kingsunan ang kamaturan ang pulong sa Ginoo. Mao na nga ang ako padasig ninyo while nga mo review mo sa video magtuon pod mo. Sa akong evaluation, conclusion man eh. Moribatal pod siya. Gipangutana nako ang akong higala ginina nga ang pulong ba sa Dios dili ni mo'y sukaranan sa kamaturan kay inyo yung simbahan. Yes or no? Ingon siya, dili, yes. Pwede na ko na ma-review, pwede po na ko na ma-reels. Oh, kay ingon man siya, nga dili mo'y sukaranan ang pulong sa Ginoo. Naanak ko'y pang-reels, anak, gamay. Unya, sunod. Sunod. Gipangutan na po siya ni Glenn Alado, kining akong partner. Actually, ganahan man jud ko nga usa ka adlaw nga sharing nindot man day. Sir, nindot man day. Oh, kanang inamigo nga learning makuha, nindot. Gipangutan na siya nga sa wa pa ang Roman Catholic Church, naana ba ang kamaturan? Ningingon siya, yes, naana. Ning kontradik sa akong pangutana nga nag-ingon siya nga sa wa pa ang Word of God dili kamaturan, sukaranan. Pero sa diyang ipangutana siya kaginina, nga sa wa pang Roman Catholic Church, naana ba? Karon ingon siya, naana. Karon higalay igsuon ang ministry magasin. Nag-ingon ko sa akong pag-ingon nga dili kay ko muuyon ana. Karon kay ingon man ang moderator nga, tubaga, lisod man po kayo, i-reject na ko ang mga autor. Ingon ko, tinuod ang gisulat. Tinuod ang gisulat. Pero wa nagpasabot ang utol ning laban o ning ingon nga ang Romano Katoliko founded by Jesus Christ. Kay ang utol akong gipaluap dire kini laging putol-putol ba? Oy, ang statement is Katoliko na apagali dire kung ning dawat ko sa challenge ato murag nindot. Kay naa may referensya gikot di ay ang gitawag og kitong utol. Gali ning ingon siya dire sa continue nga paragraph. Ingon siya oh. Okay. Romanism did not exist in days of apostol. Sa mga adlaw sa apostolis, Roman Catholic Church. Mauna nga, ang libro nga iyang gigamit, sakto. Kay nag-quote, lagi sakto po na akong pag-ingon nga gi-quote. Oh, ingon na ni Higaligson. Normal man na nga na ay pag-quote. Pero kining akong libro, dili jud ni gi-quote. Ang mga historian dun ani nagpamatuod nga ang Romano Katolikos pagkatinood, giusab nila ang orihinal na turo ng mga apostol o gipatay nila ang musupak. Dili man ni quotation, kaya dun ako nakita dire ang mga quotation mark sign. Ingon akong higalan si Gapo nga kuan, matod niya nga, from Orthodox ba na? Wa dun dire, bisan pag challenge, wa dun makita. Mauna nga, dili dun mi mudawat ako, Romano Katoliko ko. Pero bisog kung saan ako evaluate, bisan pag masakitan ko sa mga pastor sa SDA kay usahay tao, rabo po na sila. Pero wa ko'y laing kabalhinan. Kay doktrina man ta nagdaog, di man sa mga tao. Sakto man to imong ingon po, ang Mr. Talibo nga, dili basihan ang mga sipiat sa mga tao. Nagdaog ta dili sa doktrina. Bisan kung saan ako mga igsuon, og tuon ang Biblia, ang foundation, ang sukaranan, ang Dios ang iyang pulong. Asay na una, ang pulong sa Dios gihatag sa tao. Diha nanukad ang kamaturan. Dili pwede nga ang iglesia muhimog laing kamaturan. Nga sukwahi sa gisulat na. Di man na pwede. Kay Dios di ang iglesia. Muna nga sa sunod topic, nindot po ni. Kay naazod niling duga ng mga idea. Nga muhimo og mga pulong di ang simbahang Romano, nga matod nila gitugutan sa Ginoo. Wala igsuon nga sa pagkatinuod. Mahingon siya ning uyon ko nga ang Romano Katoliko sa libro ning uyon ko sa konsepto sa utor. Pero putlo ni mo siya, mahingon kag murag nakadaog. Bagting na.
Okay, og daghang salamat, Brother Julito Daeg, sa imuhang 5 minutes na conclusion. So karon mo proceed ta karon sa affirmative side. Bro Wendell Talibong, 5 minuto. Kung mutingog ka, mudagan ang imong oras. Go ahead. Salamat, tinahod nga moderator. Nasaksihan ninyo mga kapatid, kagadiha, nga gipangutana nato kung asa ang tinuod nilang duha. Ingon siya ang Biblia ang tinuod. Silang duha, pwedeng masayop. Gikambyo niya. Silang duha na po'y tinuod. Ipit, oy. Okay. Gigamit ni Igsoong Julito kaganiha nga ang libro ni Saide nga giusab sa mga apostolis. Giusab sa Iglesia Katolika ang mga pagtulunas. Apostolis muna gitawag fundamentally the same. Nga naman, ang mga apostolis kani adto, doon na ba sila'y templo, ang ibarkahan o 70 Adventists? Wala. Pero ano naa sila? Naa ba sila'y Bible nga King James Version ang mga apostolis kani adto? Wala. Resulta na sa fundamentally the same. Sa ilang ministry magazine, kinsa ang gabahin sa kapitulog bersikulo sa Biblia, giangko nila si Cardinal Hugo de Santo Caro. Kung sayop ang Katoliko, nganong ilang gidala-dalag Biblia, kinopya man nila. Ha? Isip-isip naman pang may time. Oh. Wala maguba sa atong pinangga. Ang paksa nga papantudaan ko nga ang Iglesia ang haligi at suhay ng katotohanan. Nga naman, di pa matudaan sa ilang libro. Kaya nangutana ko, kinibang naa sa libro nga Pillar and Foundation of Truth. Maobaning niya ang gipamatud-an sa inyong ministry magazine nga One Holy Catholic Apostolic Church. Ang isa ni Angkon, pirmero miingon siya, kotisyon. Unya kidi man na kotisyon. Sinulat man na silang author. Nya kotisyon ko no. Unya gigamit-gamit nila ning niya. Dili mabasa sa Biblia. Wala tay supak sa ubang version di mabasa. Gisupak ba nila ang Paraphrase Bible nga akong dala? Wala ko kadungog gisupak nila. Gisupak ba nila ang mabasa sa Paraphrase Bible o ng Timoteo Kapitulo 3, Versikulo 15 na the One Holy Catholic Church? Foundation and Pillar? Gisupak ba nila? Wala. Nga naman, tungod kay dili nila mapuka na nga kamatuoran. Nadungog ba ninyo na kaganiha? Gisupak nila? Wala. Uniya, muingog, wa makabarog? Wa kabarog sa tima? Oh, so ipit, oy. Now, ang gingon diri sa libro, aware di ay siya ngayon gigamit, nagipamatudaan na ang Catholic Church founded by Jesus Christ. Pero dili kuno mo pabor sa simbahang Katoliko, kay di mabasa sa Biblia, kaya gipangutana nato. Kiningi pamatud-an ninyo nga One Holy Catholic Apostolic Church founded by Jesus and His Apostles. Asa ni mabasa sa Biblia? Di, ibig sabihin, gamit sila og history. Ang problema, ang history, gihimo nilang estore. Busa ang ilang referensya na resulta, diferensya sa ilang pagsupak. Wa gyud ta makadungog mga kabatid. Nagisupak nila ang gigamit natong Church Pillar and Foundation. Ang pagsukak lang nila, why mabasa diha nga sumpay nga Roman Catholic Church. Kaya nga, matod pa ni kapatid na alado kaniha, ingon siya, basta Catholic Church, dili na siya Roman Catholic Church. Unya, unsaon man nato ning ilang libro? Ha? Ang libro nila, nag-ingon ba din ang Catholic Church gipanguluhan sa Santo Papa?
na kung ang Catholic Church dihay mao ang Roman Catholic Church, unsa man din ang imbahana gipanguluhan sa Santo Papa. Onya sa side ni Igsoong Daig, ingon siya, gikan man kus Romano Katoliko? Gikan kus Romano Katoliko? E kinsa may katumanan sa unang Juan 2:19. Mga kaigsoonan, daghang salamat. Okay. Daghang salamat, Brother Wendell Talibong. Og dire na tapos ang unang hugna sa atong public debate. So taod-taod, mo-relax sa tagamay, mga 10 minutes lang. No? Kay naapatay ka duhang tema. So kanang nanindog diha, lingkod-lingkod pud mo. Ayaw ninyo hulata, mubalik si Haring Araw, kay ugma pa to, kay alas 5 na. So, inom sa mong tubig diha, pangihi sa mo, libre dito ang CR sa likod, ihulog lang 500 sa lamisa. Okay? 10 minutes, balik ta. Once again, magpasalamat dai ko sa sponsor sa saging. Wagyo ko ni batay katulog, murag dai kape. No? So, salamat kayo sa sponsor sa saging ug salamat kayo. Pwede, pwede. Og shout out din ako ang mga Catholic Faith Defenders sa Samal Chapter. Sa Surigao Chapter, Ila Rusbe, sa Bohol, sa CF Lamp Jensen, o ang atong mga kauban sa San Pedro Cathedral, mga sa CFD Davao, Diocese of Butuan, o ang presensya sa atong Spiritual Director, si Father Julian Enriquez Pads, may hapon. Okay. So, ang ato ang mga live, no? Sa punto por punto, sa tanang platform, i-review na lang ninyo niya sa punto por punto, dito na to kay Father Darwin i-upload sa YouTube channel. Time check, 5 minutes, alas 5:12, mabalik ta, alas 5:20.